Hello mga ka-listeners, good evening. Ang oras mga ka-listeners, alas 6:14 sa sayong kagabion mga ka-listeners, no? Unya ang pizza karon sa tawag ni January 21, loading nako January 21, 2025. O ga intro vlog ko dahil mga ka-listeners, no, aning drama nga Chico Malo part 5 kay di ko ka-vlog dito sa mua ba kay kuan signay ma-record nga sa diha mga banha ba mo nang diri ra ko aring ka itong vlog kay at least ang mga kasikas diri mga kasaba sakyanan ra, no? Mga sakyanan nga gari kan dagan mas bintahan ni kay di kay tanto nga saba sa record sa video, no? Unya pasensya kay mga listeners, no, kapag ko makalugar o basa sa inyong mga comment kung masubay pa baka na, no, daghan kayong comment nga wala na kong mabasa, no. Yung murag na po ninumduman dahil, no, si Jackie Rose ga scene siya og Super Things, no. Murag diha gito na bantayan ako, no. Salamat kay Jackie Rose, no, sa Super Things. Murag na bantayan na to mga niagi pa taod na, nakalimot na ko ba kay wala man ko ga subay-subay ug wala ko kabasa sa inyong mga comment ba, pero nahinumduman na og galit, no. Manang salamat kayo Jackie Rose, no, sa Super Things. Unya karon mga ka-listeners, mag-upload ta sa Chico Malo part 5. Unya gaplano ta ko akong i-intro vlog ani kay kuan katong mga karaan akong video ba. Karaang video nga katong tambag-tambag portion ko noy ba. Gaplano ko maon ta akong i-intro vlog kay para dili po all pud balik-balik katong kuno mga istorya. Mas maayo ting comment kuno mga ka-listeners, mas maayo tingali katong intro vlog kay kang tambag-tambag portion kunuhay ba, kunuhay. Pangpalingaw ra gud. Pangpalingaw ra sa mga ninyo mga ka-listeners ba, no? Tambag-tambag portion kunuhay ang atong intro vlog. Sina mo yung mga i-comment down sa patambaggan ninyo ba, no? Yagi at lingaw-lingaw ba, no? Kay nindot ni nga na malingaw po ta ba kay nga nila kanoy akong intro vlog mo isasuriya mo puol man puol signa mo yung mga comment da nga mga tambag-tambag portion kunuhay ba, kunuhay ra pod sig dita mga dita expert ba, pero ato lang yung yagi lingaw-lingaw mga ka-listeners pinagi sa ato ang intro vlog para di pod puol bitaw nauna ako pero kasi pulan mo madugay ba mabalik-balik istorya, no. Diha po yung nag-comment atong niagi manggod nga wadyo ka puli balik-balik istorya mura kag plakang guba, no. Diha nag-comment ako sa Jan Radio ba nalit gud siya og tan-aw dugay na gud nga vlog, pero ang comment niya mao lagi ako no pa ko puli, no. Ako naman po nang gisulti balik-balik, no, nga ato na nang gihimo nga intro vlog para di pud ta ma-reuse content ba natay suporta nga vlog ba mo na nga bala na balik-balik istorya, no. Muna nga salamat sa mga nakasabot, no. Nya sawa makasabot pasensya kayo, no, nga muna naka-idea ko nga maghimo tag intro vlog nga yagi tog tambag-tambag porsyon, no, para dili pud balik-balik ba itong istorya di pud puol ba na ko yung mga karaang video nga tambag-tambag porsyon plano kong mao kung i-intro vlog para malahi pud ang itong intro ba, malahi pud intro vlog. Tingala mo kay wala suming dagoy ani nga murag namiyahok naman sa una nga video to mga listeners. Vlog ko sa una to nga trabaho pa ko sa mall ba nya kuan kanang permi ko lang sa tulog nga among trabaho sa una kay sayo man gud among trabaho sa una duty sayo nya permi may mga kulang sa tulog, pero kung bati gyud trabaho diyan na adyo mga magtulog-tulog sa bahuan mo na nga mo to gimo na kung tambag portion ba sa katong na ang na-upload dito sa Jan Radio ba katong Muñeca part 18 mo to agahimo kog amoy gibutan ako nga intro vlog tong tambag-tambag portion, no, katong mga kanta-kanta kunuhay ba, no. Sa una to trabaho pa ko ato kanang gara-gara style ba para malingaw to ba nga na karon og naay mga mo comment nga sa Jan tambagi ko yan na kintahay ba sa mga ngayon akong buhaton sa dito expert ang ato lang nga malingaw ta mga ka-listeners, no. Yagi atong lingaw-lingaw ng mga problema
Sa problema atong tambagan ay po ng mga in English sa mga problema unsa diya no kanang mga mura bag kun ako'y pasultihon ba nga mga tambag porsyon ba nga na listeners no nga na ang style kung gusto ayagi lingaw-lingaw ba no muna nga sa mga naay mga ika-comment da no suggest mo unsay atong tambagan nga problema kaya ato nang himuan og intro mo na atong i-intro vlog nga malingaw ta di ta magbalik-balik ning atong istorya no okay di na lang ko tas anong istorya mga listeners no kay suggest lang mo unsay atong i-topic po no nga ma-intro vlog ba no problema tambagan nga na ba no suggest lang mo da comment mo para malahi atong intro vlog no di ta balik-balik bitaw kay pulaan na madugay ni uban no shortcut na di na mo tanaw sa vlog no shortcut no mo na mga listeners ato ang idea ron kay nagsige kog balik-balik kog tanaw sa akong mga vlog sa una ba maka-idea kog balik na ato lang ning himuag intro vlog na tambag portion no kunuhay no kay di man expert no ato lang yagi lingaw-lingaw para sa kuno kay pasultihon ba no okay kita maglangan paminawan niyo ang part 5 sa Chico Malo. Wa mo nabaling si Chico sa mga pasangil ni Tiburcio nga si Apyot kuno ang nagbalakaw og istorya nga anak ni Don Fausto pinangita sa mga tinugyanan sa balaod tungod sa kasong pagpatay. Hinoon, wa makatiog si Tiburcio sa dihang bisangkong ilang istorya nga kung dili mo yon ang nawahi nga si Apyot mo'y mahimong leader sa Sinda Amlan, si Chico mismo mo'y mangunay sa pagdasi lang dapit. Aron iyang ipaniguro nga matuman ang mga gisaan ni Don Fausto ngadto sa mga tao sa Amlan. Nga na pagsunod adlaw, nag-abot usab sa residente si Chico dito sa tugaran nila ni Marcia Godisa. Mainit ang sinukliay silang istorya. Kay galaan, niya ang sumpay na itong sugilanon, Chico Malo. May bawaan raon niya sa tanan ng taong nagpakaroon ingnon niyang dapita. Usa di ay kakriminal. Ipaniguro na ko nimo. Gining imong pagpakaroon ingnon karon, di ni magtugay kay way mayong paingnan ang mga tao na nagtakuban sa ilang kaugalingon. Timani ka na, Chico Malo! Paniguro agad dati. Kay kung di ko ninyo maunan, ipaniguro sa dako ninyo na kamong tanan nga mga abusado din di lang bungog sa naong ang inyong madawat din kamong tanan sa minteryo ang inyong padulgan. Nangita ka na sab og gubot dito, Nagurang gibaharan si Chico, Papa. Kinaglagot kay ko sing gibuhat rin ako. Wa, pagyud ko makabaos niya hangtod karon. Gusto na ko nga makabaos na gyud ko atong tungana. Ay, bida ni mo, Dante. Pilmi ka yung magpada sa kainit sa imong o. Giingnan ta ka nga ayaw gyud pada sa imong emosyon. Gamita ka na imong utok aron dili kita mabutang sa alanganin. Ayaw kalimot nga naa pa ta sa proseso aron maangkon nato sa hingpit ang Hacienda Amlan. Kinsa ba di mo init ang unin ning nahitabo na ko pa? Kita kaya ni mga bunog sa kunaw? Dako kaya ning kauwawan na mo ni Brutus kay ginuyano ramin itong tawana. Nay, karon lang ay. Nahambog pa siya. Nga kita kuno tanan. Sa sementeryo raw niya kuno ang ato padulngan. Kana, maulang dali kay kang sungugon, kay humo kay kang pasakyo ng istorya. Dili ingon ana atong buhaton ni Chico. Sa iyo ni kang tawana. Ang sawang pa. Kanina mo siyang uyon-uyonan, bisag. Nagkapasakit na siya na mo. Kadaghan ang gininiyahin mo adirin na mo ni Brutus. Mungab, di nagyo ko kagwantay ni Papa. Borbida ni mo. Wa kang ikatuhog sa kong gisulti ni mo. Hinumdumi. Si Chico, doon na pa'y dakong katungod din Busa ayaw lagi pagkumpiyansa. Dili na to ikalimod. Nga anak yun siya ni Fausto. Busa, mag-amping kita sa tong lihok basta si Chico na'y atong ikaatubang. Ganong ato pa man kinidugayon pa?
Nga pwede magkaroon dayon ato ng ipusong tawanan. Ayaw! Ayaw, ha? Ako rin nasuhito ni Chico. Agwantaha lang una, Dante. Liktahi lang una niyo, Chico. Ha? Aron dili kita mo'y mabutang sa dakong alanganin. Makalagot na yun kaayo. Agwantaha laging kalagot! Unsa ka ba? Ako'y paminawa og sundan ninyo. Kay kung matabunan na inyong utok sa inyong kasuko, sigurado ko, matikay lang tangtanan din, he. Ha? Kung di na ito maayo pagdahang atong kagalingon. Dante, gamay na lang nga pailob. Ug makabaw sa ginunyatan ni adtong tawhana. Kumusta mo pamati? Gikulbaan ko. Pero naibong lang ko kay dali ra kayo ang pag-examine sa ako mga mata. Tungod na sa teknolohiya karon diri des. Akong naistorya baguhay katong doktor nga matud pa niya. Mahibawan ko na to karon dayon ang resulta. Ha? Karon gyud ato mahibawan? Oh, mao nga ato nang paabuton og kadiyot. Aron matagan tag-advise kung angay bagi kang operahan. Gikulbaan man siya binuon kog apil kung unsa gyud kay resulta. Basin o gigutom na mo, nagmarsya. Mahimo man nga mga ano na tas gawas. O mubalik lang niya tangan eh. Busog pa man mi, Chico. Baguhay pa man tanangaon adto. Oh, mo ba? Basin o gusto mo, gusto mo bainom? Ay, ayaw na pagtagad, Chico. Paabuto na lang nato ang doktor din, he. Oh, ay, mo na yung doktor. Good morning. Good morning, Morning, Doc. Doc. Good morning, Doc. Gusto na itong pasyente. Ay, okay ra, Doc. Parang gusto na kumadung sa tanan ako ang pasyente din eh. Kumusta, Doc? Saan na yung resulta? Siguro sa itong initial findings, may dakong puruhan nga makakita ka eh. Tinuod ka, doktor? Makakita na niya ang akong anak? Nasa mga 80%. Ano na chance nga makakita ka. Pero ako pa rin ikonsulta sa akong makaubang espesyalista doktor. May ginang maniguro ta nga matagan tag second opinion. Matapo niya ko dugang updates ninyo sa sulsimana, ha? Kung masiguro na to nga 100% nga makakita ka gyud diha. Salamat kaayo, Doc. Ato pa rin gamutan o buhaton na to ang tanang posibilidad nga matagan kag kahayag o makita nimo ang imong kaugalingon sa samin kung usa kanindot ang hugis yung panagway. Salamat gid kaayo, Doc. Bueno, Chico, mo tawag rin ako nimo o magpahibaw ko sa dugang update sa resulta. Daghang kay salamat, Doc. Magpaabot ko sa mong tawag. Kini si Apyot, mayon sa makalagot kayo, boss. Kahit tagad kayo misumbong na ako. Kusog ko no kaayo kining mupasiatap, kinitawhan na. Huwag nagsigig pakawaw na to, nga kuno, mga busado ko no tantaw. Naglagot na sa bitaw kayo kung ano tawhana. Sukad nga, nahiabot si Chico din eh. Isog na kayo ng mga tawhana. Huwag mo sukol na to. O, nakadungog pa kubos ay, nga matod pa ko no ni Apyot. Ang imo ko nung papaway angay nga mo leader kay kurap. Unya, gadak ko bang yung kunong mata. Kinsay mingon na na? Ano si Apyot lagi kuno? O hashtag kaya kang gisaway. Giyon sa mga krukos pagsaway. Aliwat ko nung kang kinaya sa mong papa. Unya, ang imo sa kunong mata. Mura ko nung kuhay ka pundiron, nga dako sa kunong kay kag mata. Unya, bulis ka mo kunong kay kag ilong. Mauna iyang gisulti? Maukuno. May maubitaw ka naglagot ko na minaw. Kay sobrang yung kakayo pagpakawaw niyang Apyot, oy. Animal ay. Di pasurog ginayog mayo nga akong dugo. Kuwang sa disiplina ni tawhana, na? Mura sa siksikinsang ko po, ha? Mura ba siya tiki o lawas? Kung ako'y mahinayak niya, mupilit yun siya bungbong. O niya, boss. Sabay gusto, sabay una ni mo, boss. Gusto na ko patagmon siya. Anda mga imong mga sakop. Kaya tungo na to si Apyot, aron atong seminaron. Mas mayo pa, boss.
kamusta man ang inyong lakaw ng Marcia? Ay, kaluoy sa Ginoo. Nindot kaayo ang resulta sa among lakaw. Tawag siya ng Marcia Mao ba nang? Unsa may nindot nga balita? Matod sa Dr. Piot, posible yung kuno nga makakita si Odessa. Wow! Uy, kanindot ko na ng balitaan nang. Matod sa doktor, 80% nga doon na gyud kuno'y puruhan. Pero iya pang ikonsulta sa laing espesyalistang doktor aron masiguro kung angay bagyong operahan si Odessa. Wow! Ay, bastila indot ng balitaan ng Marcia. Makakita na yun ni si... Unya ni si Odessa. Makakita na yun unya ni siya. Wapata ka siguro, oy, Apyot. Kay, bisag moingon pa ang mga doktor nga makakita ko. Ha? Ana raw niya na mahibawaan kung maoperahan ako o makakita na gid unya ko. Hey, makakita ra lagi ka unya. Des, sigurado yung ko, ana. Magampo lang ta sa Ginoo kung iya ginang ihatag ang kahigayonan nako. Oo, sa noon. Ay, pastilandes, kung makakita ka sa kalibutan, makaingon yung ka nga kaanindot. Gidi ay, ilabi na kung makakita ka sa samin, unya makita ni mong imong kaugalingon, pastilan, sigurado yung kong malipay yung ka. Kaya bisa kong saon, di gid malalis. Gwapa, gid kayo ka. Ikaw, gid Apyot. Imo gyud kong gipakatawa, ha? Lagi, kay kakuan pa. Pastilan ako, ipumdukuntan mo. Pero, tinood bitaw na, day. Tinood na. Wanay atik. Bisag pangutanon pa nimo imong nanay, di ba? Ay, oo, kada, tinood na. Tanawa, tinood lagi. Liwat yung kasi imong nanay. Ay, oo. Salamat gid kaayo, Apyot. Mas pa yan. Ay, ito, nasa man days, Chico. Ay, hiwa mo uban na mo, Piot. Kay naa pa man kuno siya ituyo dito syudad. Iya raming gipasakay sa terminal o kami na'y ni pauli dinhi. Mao ba di ay? Pero mubalik ramang kuno to siya dinhi dayon, Piot. Daikog nagadi kaayo ming Chico. Kay hilabihan tawhana. Sobra kabuutan. Oy, the best yun ang tawhana. The best yun kayo. Tinadanay ginang pagtabang ni Chico diri nato. Nakadahay kaayo ko niya, Piot. Uy, og nalipay gyud kaayo mi kay gitagad gyud big maayo sa doktor didto. Kay suod man di ay kaayo to niya. Bitaw, daghan lagi na siya kaila. Kana si Chico nang nagpahilom-hilom lang ng tawhana pero ngilngi kayo. Apyot, lain ba'y ato ba? Tinuod tong balita nga ang anak ni Nyor Fausto dakpunon kunos kapulisan tungod kay dunay kaso nga pagpatay? Murag tinuod na dis. Kaya naman si Kanor, atong suod. Nahibawa mo kuno ang balita nga ang anak ni Nyor Fausto dunay dakong kaso nga giatubang. Gihilo man kuno na, gihilom-hilom man ba? Ay, maudi ay siguro nga wa na gid na magpakita din Piot. Basig nagtago-tago na na. Anugon lagi kayo, mabitaw nga nabugnaw ko sa pagkadungog na kuan ng balita kay. Lisod yun kayo kung ingon ini ang sitwasyon ba? Magpabiling gamhanan sila si Tiburcio og si Dante. Ilabi na nga patay na si Nyor Fausto. Ay na, musamot ginang ilang kaabusado. Apyot! Ay, tuan na! Ipalibak ang mga kurkong hoay. Apyot, ayaw bayagin magkumpiyansa ha. Wa bayagin makalaban na to karon din kay wa si Chico. Di ka gini mga tawhana. Ayaw kadlok lang, kadlok. To silang atubangon. Unsay among ikaalagad ninyo? What? Kinahanglan ka uban ka sa mo karon dayon ha? Nausap pa. Nganong mauban man ko ninyo? Ano man? Uban lang na mo, Apyot. Kaya doon na ito importante kayong istoryahan. Kung doon na may gusto isulti na ako, isulti lang niya din eh. Kay, andam kong maminaw. Ay, ayaw lagi magkagayap yun. Nalaiting ako. Kuyong talang yun natin, aron di nyo na magkagubot. Kadiyot lang. Unsa may inyong tuyo ni Apyot? Isulti ninyo din eh. Uy, babay, buta! Hinawayan. Ay, kung ano pagkabilapilin eh. Iwagay labot. Si Apyot ang ginabutuyo, no? Kadiyot lang. Dili mahimo nga inyong dadon si Apyot. Nga dili mo musulti sa inyong tuyo. Uy, Nang Marcia. Eh, ayaw mo pagsagbat kung mo ilabot sa istorya, ha? Muna! Ay,
Pasensya na kayo ninyo, pasensya na kayo. Nalain na ba ni siya tingog? Pasensya na kayo, bisa kung sa pa'y mahitabo. Di ko makuyog ninyo, mo na timan eh. O saman, di ka makuyog? Dili. Magkauman, dakpa rin yung ganito, Hana. Anong inyo magudakpon? Ay! Sa naman noon. Ayaw ko ninyo kupti. Ay, boy. Buhiin ninyo siya! Kung dili ninyo siya buhian, puspusan na mo ini palo-palo. Kaya ko magkana ni puspos pa. Hoy, buhay na niya palo-palo buta, ha? Buhay na mo palo-palo. Karoon na mauna yan, ha? Pura kakataon lang si Brutus. Hey. Way mo dapat. Kuyog na lang na mo, Apyot, aron nga, way laing masakitan pa rin ang sitwasyon na. Di kasubok ko, Rafael. Gawa ko ikatabag nimo kay ang tanang katigayunan sa imong amahan. Wana. Kasi wala. Seryoso ka sa mong gipanulti, Atty? Mao kanay labing tinuod. Pero kisa pa'y nagkuha sa among mga kitigayunan? Kisa! Kalma lang, Rafael. O ako mahibaw. Usiwa ka mahibaw. Ay kong binuangis pagtubag. Nahibaw ko nga nasayod ka sa tanan. Kamo ni Atty. Alfonso ang nasayod ini. Ug di mahitabo nga ingnon ko ni mo ini nga wa mo'y kasayuran. Pero, sultihin ko tinod. Asa na ang among mga kitigayunan? Ang kwarta ni Papa. Ang tanan niyang mga savings. mayo tingali nga bugnaon una nimo ang imong kaugalingon. Aron magkapasabot ko nimo tarong. Dili. Kinahanglan nga musulti ka na kustinod. Kay kung dili ka mo ni Atty. Alfonso, manubag mo na ko ini. Mahimog karon dayon. Patyon tamong duha. Ay, ang konsultihan na, Rafael. Pwede kang mapriso na ng imong pagpanghulga diri nako. Bahala nagpapriso ko. Basta sultihin ko ninyo kung asa na ang among mga katigayunan. Asa! Nganong gipugos man yung ko ninyo dadin, he? Bintag iti mo Apyot. Ay, magpahantog git pagayog ko. Ngamura si kagwapo. Hoy, paminaw, tinabal. Abusado na kay ka na. Magkamao na kang musukol-sukol na mo. Tinod yun na, boss. Abusado ka mo giro. Naganito ko, Nante, istoryaho na to ni Tarong, ay. Huwag ko isa ninyo. Unsay ba isa? Dako kay kagsana mo. Ilabi na ni Papa. O diri na ko. Sa may akong sanga, huwag ko manghilabot ninyo. Duna kaysa. Unsa man din ang imong pagsigig, panangay diri na mo. Nagkanang imong giinas, Papa, o ako. Namin nga, dagko ko lumig mata. Unit buliskan kayo ng among mga ilong. Ay, kumsultihan na, oy. Kaysa ko'y nagsulti ni mo, anak, Dan. Daghan na nakadungog. O lisumbong dire na mo. Ano lang pa magpagpatukmol? Kay si Bonso at mitugan na mo. Nga imong gisawal si Sir de Bonso o si Bustante. Dako ko no kayo kagtingog na nabi sa mga silingan nga sigalang silag mata. O di bulis ka ng kilong. Ay, bastang binuwa nga yun na yung taon. Oy, di na tinuod, oy. Huwag yung kumusultihan na. Mo pao. Na makak na si Bonsot, bakakon na siyang pagkatao. Ikaw mo'y bakakon? Muni ang ini mo ay nikin niya. Niya pa ay. Hop! Aray! Pambita ko, boss. May na makabawas ko, hindi tawhan na, kaya disyuso, kaya ninda ko. Hala! Ambit mo kung kisa'y gustong mo ambit! Nay, kinahanglan nga mo ato dito sa kapitan ini. Ato silang pahibaon nga gipugos nila ni Dante ug dakop si Apyot. Dinhi ka lang ha, Odessa. Ayaw na paglakaw. Ako rin mo adto dito. Mukuyog ko, Nay, aron doon na kay kauban dito. Dili na kinahanglan. Magpakuyog ra ko nila ni Didit og Ampog. Aron doon na ko'y kauban nga mga lalaki.
Dinhi ka lang o panira sa mga pultahan dinhi. Kinuo po. Usa naman katoy gibuhat nila ni Apyot. Magdali ko dito. Kinahanglan nga maluwas dayon nato si Apyot. Sige, Nay. Magpaabot lang ko nimo din eh. Hello? Tiburcio, Hoy, kinsa ni? ako ni. Si Chico. Uy, Chico! Kumusta, ha? Unsay balita? Gusto ka makita din sa opisina niya ito kay Guzman. Ha? Nga naman. Doon na ba'y problema, Chico? Ay napagdagang pangutan. Karon na yun. Pabutot ka na mo din sa opisina. Kinahanglan nga magpakita ka karon gidayon. Yun na. Imposible ka na, Chico. Layo kayo ang siyudad. Biyahion pa ka ng unong ka oras. Ngayon sa namang oras, ha? Hapon na kayo. Kung gusto ka, balik diri sa asyenda ug mag-istorya ta kung unsa may problema. Dunay na kong problema. Ibalik ninyo ang tanang katigayunan ni Papa. Ha? Unsay kay katigayunan, ha? Ang mga savings ni Papa. Kinahanglan nga inyong ibalik na mo. Kay kundi, buwan na ko din yan. Basig tunay na utang may tabo ninyo. Naa ka na sa panang imong hulga-hulga, Chico. Mag-istorya ta. Dili na to ipagi og kainit sa uo. Kung doon na kay pakisayran, dili ko lisod ka istoryahon. Atong klaruhon ka ng mga butanga. Pabuta ko niya. Mag-istorya ta. Chico. Ang tonto. Mura naghihulmigasan. Makita unya ni mo, Chico. Magsugod na unya ang inyong kalbaryo. Ginoo ko ni mo, oy Apyot. Kadaghang bunog sa imong naong. Dali, kupot sa akong kamot, Apyot. Niarami sa imong tungod. Ayaw lang paglihok. Kay akong gihampulan ining labakara ang imong mga bunog sa naong. Nay, maayo siguro nga ato na lang ning dadon si Apyot sa ospital. Sa ospital? O, Nay. Dagan man kakaayo ni iyang bunog. O, ngay obog na baya kayo ang kamot ni Apyot. Piyot. Dadon ka na mo sa ospital, ha? Aron dito ka matambalan. Dili ka okay, Apyot. Luya kayo ang imong lawas. Kinahanglan nga tawgon nako si Didit og Ampog aron matabangan ta. Kinahanglan gyud nga dadon siya sa ospital. Sige, Nay. Paibawa sila si Didit og Ampog. Nakakaon na ginong tagko mabuang boss. Wa pa ko matagbaw na yan. Swerte lang. Kinaabot sila sinang Marcia. Wa pa! Aw. Minteriyo gyud ang iyang padulngan. Sigurado siya ko, boss. Nga magpalaban na sabtos nila ni Chico. Aw, palaban na lang! Ako gani may nayat. Si Kwati gid siya. Wa narba ni lingaw ang akong pistola. Kinahanglan ang isunod nato si Chico. Kana, kung siya na gani ang atong isunod, nagbawang ginato atong kaugalingon nga niya. Pinuhon ko yun siya. Hidaghan kayo siya sa atin nato. Ang tanang tingali na itong mga takop, boss, no? Gusto yung mabit ni Chico. Hapit na mo abot ka ng adlaw. Ug oras na muhatag nag-gusik na nato si Papa. Anha na niya makita ang katag. Tagod-taguron ko yun siya.
Unsa man, Brutus? Boss, na si Chico. Isog yung kay naong. Ha? Naa siya? Karon yung orasa mianhi siya aron ipanimaw si Apyot? Ang buang! Kisa may iyang ipangita, ha? Nangita siya ni Sir Tiburcio. Si Papa Daya iyang ipangita? Pasod na! Masigla nagtuyo, boss. Isog na medyo kayo, kaya yang naong, no? Ato lagi kang kunhandaan, boss. Saudan ninyo. Ayaw ninyo kung saa. O adto si Papa. Paibaw adaan nga nangita niya si Chico. Oh, boss. Kumusta, Chico? Gabi na, oh. Nganong nasuroy man ka arong orasa? Kaya mga man. Unsa may imong tuyo ni Papa? Doon na ba'y problema? Chico! Oh, maikay. Niya si Papa. Niya na siya. Oh. Nahasuroy man o gabi na kayo. Kailangan nga magkasultihan na kita karon, Tiburcio. Bueno. Dante, Papa. biyahe na kami din Okay. Brutus, tara. Ato to spek payag. Manglingkod tayo ng lingkuranan, Chico. Unsay ako'y kalagad ni mo? May bawa na kaskuntoyo. Tug-ani ko ninyo kung hain na ang mga savings ni Papa dito sa bangko. Ug nganong mismo ang among bayad dito sa syudad. Di na ko makasul dito. Uy, murag dili ko makatubag anang pangutanahada, Chico. Kay una sa tanan, bugtong ang mga abogado rang nasayod ni Ana. Ug ako'y kalibutan kung asa ng mga savings sa imong amahan. Ikaw ang gitudlo nila ni attorney. Busa ayaw yung kuglim destinon. Iuli karon dayon ninyo ang inyong gikuha gikan mo. Ayaw mo pagpanghilabot sa butang nga dili inyo. Maghinay-hinay ka niya ng mga butanga, Chico. Dili ka makapataka og pasangil nako. Kay una sa tanan, dili in taon ko hilabtanon nga pagkatao. Limpyo ang akong konsensya. O gawas pa ni Ana, bugtong ang mga abogado ras sa imong amahan, maoy nasayod ining tanan. Hands off, foul ka, Chico. Dili mayon imong gibuhat, ha? Pagbato ng respeto na ko. Sa respeto. Sa inyong gibuhat nako human sa kamatayon ni Papa. Mangita mo respeto nako. Gusto mong magpatahod? Chico, usbon ko. Dili ko ni mo kaaway. Ni ako, andam nga mutabang ni mo. Kung gusto ka, tabangan ti ka aron atong istoryahon si Atty. de Guzman. Ugma na yun. Ato siyang istoryahon. Buhat to nakukutob sa kumahimo nga mabawi na to ang tanang mga butang nga gikan pa sa imong amahan. Akong isaan di mo, Chico. Kung gugtingkon. Ipaniguro na ko ni mo nga mabawi na ni mo ang tanan. Abigid na mong naunsa na kaapyot. Nabala ka ba gid kaayo mi ni nanay? Ay, alam mo kagool na ako, des, na Marcia. Liwat mong kukiring. Dagan kay ko kinabuhi mong lisod kay ko tablahon nila. Believe kaayo ko si imong kaisog, apyot. Bisag na akas ka kuyaw. Wa gihapon ka bati ang kahadlok. Ay, marmaan na naman tayo sa kadugayan nang ba? Tungod sa kadugayan na natong napuyo din nga puno sa kahadlok. Naimyaw na gyud tayo ng kalakihan nila ni Dante. Wa ka ba'y plano nga mo pasaka og kaso, Pyot? Kana man ay problema, des. Kung mapasaka ta og kaso. Doon na ba'y mo tagad? O niya, ang kwarta sa mga pangitaon nga dako ra ba kayo na gasto? Di man gani ko ka-afford og tambal nga giresitas, doktor? Hey, maugid na'y pait kaayo natong mga kabos. Ay, di ba hinuod ang tanang dato abusado? Pero kini sila Tiburcio og Dante. Di pa tinud-anay nga mga dato. Kusog pa kayong mangyatak og manlupig sa iyang isig katao. Ay,
Saon naman lang katay ninay. Sa ako bayang nakita no? Murag wagi kausaban ang atong dapit. Misamuti noon. Og delikado pa, nga kitang tanan nga wa mo pabor nila, papahawaon ta dinhi. Kay sila manggihapoy ng haw dinhi sa ato. Di man gud sila papuli sa pwesto. Kana mga tawhana des, paminon ako. Mahadlok yung panuhay na nila. Kung mahadlok pa, ay sigurado gyud kong mangilog na silang trono ni Satanas. Mao gyud piyot. Mao nga magmatngon lang gyud ta. Kay delikado gyud kaayo ka ng mga tawhana. Og nahibaw ko nga dili gyud ta nila lungan ilabi na nga wa na si Senior Fausto. Ay. Tod, si Chico ng Marcia. Wa mo magkakita niya karon? Wa man piyot. Ay basin og tuwa pa syudad. Naamang kuno to siya ituyo dito. Oh, mayuntag mo pa uli na to si Chico din eh. Kaya gusto kong makikistorya niya. Paminaw mo bayo. Unsa man, Papa? Nindot ni nga balita para natong tanan. Nga ang asinda amlan hapit na mahingpit nga maatua. Ha? Tinuod ka, Papa? Maatuan na yun gining tibuok asin ra? Kalma lang ha. Mudayon ra ba na yung kag. Muram kag kaluksohon. Oh. Oo. Maatuan na niya kini sa hingpit. Ugwa na'y makapugong nini. Oo, unya, pa. Si Chico. Ayaw. Ayaw kabalak ikanas Chico. Wa na say gahum ining dapita. Bisan o magpaila pa siya sa iyang kagalingon. Mao nga, inutil na si Chico. Kay niya na nato ang tanan nga gahum. Brutus, unsay man kasulti ha? Astilan, Papa. Kanindot kung matinood ka na. Ay, kunito yun na balita, sir. Ay! Malisang na sila kanato. Kadto mga tao nga wa mo pabor kanato. Magbasol sila sa tibuok nilang kinabuhi. Kay panigaroon na to nga mahanaw sila ining napita. Ako silang palayason din eh. Kastilan, Papa. Malipay yun ang tanan na mga sakop niya. Di na magapaabot ang tanan sa dakong selebrasyon aron ipahibaw sa tanan nga kita na itag-iya din eh. Ang kaya lagi nga kamoy manunod din eh, boss. Kaya grabe mo kayo kayo sa kritisyo o pagservisyo ni Napita. Ang kaya lagi nga mo yukbo ang tanan sa sobra nilang pagbiyagbiyay o pagpakauwaw sa itong grupo. Tinood na, Papa. Husto ang tanang gipanorte ni Brutus. Bisan og nausab ang iyang tingog pero husto siya. Oh. Ang tanan natong mga pag-antos adunay ganti. Kinahanglan ang mga tao nga nakaminos nato manubagid unya. Sobra pa silang gibuhat diri nato. Hapit na, Dante. Brutus. Agwanta lang tagamay. Gamay na lang yung kayo. Kay di na madugay. Kita na unya ang mahimong hari ining dapita. So may nitabo ninyong piyot. Ngaraga na magkaibog mga bunog sa naong. Daya pagani sa kong lawas, Bachik. Darao. Ngano lagi ka? Kinsa may nagbinuang nimo? Gitabangan kong kulata nilang Dante o Brutus. Apel pagani iyang mga sakop. Sila na sada. Huwag nilain, Bachik. Kung ako apasan ni Kapitan Tingali, patay na ko ron. Kung sa may rason nga ilang magkagingon na. Rason, Bachiko. Labi siguro, nagdumot yun sila na ako. Labi na kay, na ako dapit ni mo. Okay ka ha? Siyempre, maglagot yun sila na ako. Kay uyo naman ko nga, ako'y mahimong leader bahalag lisod. Sa ato pagkitabangan gini kanila. Tabanggan lagi ko. Nuwag ko sa kalibutan ka diyot, bud. Magilingaw ni mga tawana.
Ikaw giilang gipariglaan. Ako yung taon nga. Sapsoy kay glawas. Sagdi lang, Piyot. Mubawas ta. Kisa may grabe yung misumbag ni mo. Nga, si Dante si Brutus. Kusog kay mahapos ko mo. Katong bayot kay sigmurag. Mutamparos o kulata. Tuwing gyapon ko, wilik niya siyang kumo. Pagdaliw kayo, kipabawas ng taka. Mubawas kita, Baychik? Mubawas lang kita, tanawan niya. Basta, pagpaali mo na sa imong mga bunog. Sadayang maulian na ka, ug makondisyon na pagbalik ang imong lawas. Kana si Dante o Brutus, ato ng patilaon. Ay, pastilan ay. Ako may nadlok sa imong gisulti, Baychik ko. Ay, kadlok. Kay abusado ka ng mga tawanan. May na makabaos taanan nila. Odessa! Oh, Nay, di makagikan. Ganihara mo ko langita ni mo. Ay, naghatod kong palitaw nga gi-order ni Bintang Odessa. Nga doon ay, Nay, di makagpalitaw. Ay, akong luto, good. Hida, maayo na lang na bahalag gamay ginansya basta naalang. Kay lisod na gid kaayong panahon. Kung unsay nakatuna nato ato yung pahimuslan. Unya, Nay, ang imo intawong kahimtang. Ayaw kabalaka na ako, tuod di ay. Doon ako'y nadungog ng mga balita karon. Unsa man, Nay? Ang abogado ko nun ninyo Fausto, gipatay. Ha? Kinsang abogaduhan, Nay? Ay, katugong abogado nga suod sab sa imong amahan kani adto. Si Attorney de Guzman ba? Ginoo ko. Kinsa mo kuno'y nagpatay, Nay? Maunay pangutana kung si Kinsa. Wa pa hibaw ikon kinsa og unsay motibo sa pagpatay. Maumnay higitan-aw pag-ayo karon sa kapulisan kung wa ba ni kalabutan sa kamatayon ni Senyor Fausto. Kay pila palang baya kabuan ang milabay sukad nga gipatay si Senyor Fausto. Kakuyaw gud anang balitaan, Nay. Labing siguro sa kamatayon nila. Ang nalipay og nakapabor gyud maayo ini. Wa nagilain. Sila ra gyud si Tiburcio og ang iyang anak nga abusado. Pastila, Nay. Maayo ang taong mahibawan kung kinsa ko'y nagpatay nila. Arong madubag yun na sila sa balaod. Kay kung mauni nga magsunod-sunod nga mahitabo, kinsa na sab kahit sunod nga ilang patsyon. Mianhin ko na yun ni mo, Chico. Aron ipahibaw ni mo kining maong balita. Sa ba ka ng balita, Bosyo? Wala ka mahibaw nga nabaniog na makaroon sa tanang mantalaan nga gipatay si Attorney de Guzman? Usa? Dala, oo. Kita ka ng picture? Mawa. Usa ba kini picture? Nganong niamaning akong naong gani? Chico, nasubo kay ko ni hitabo akong nga nga kinahanglan pang musangko pa sa ingon ini. Unsay bot pasabot ni mo ani? Tugani ko's tinuod. Ikaw mo'y katapusang tao nga nakita dinhi nga kauban ni Attorney de Guzman. Ug human ana, gipatay siya. O bitaw, pero wa na ko siya patya. Dili ba nga nanawag ka na ako din ang adlaw? Aron paadtuon ko nimo sa iyang opisina? Unsay ba'y buti pasabot nimo ni adto, Chico? Di ba nasuko kayo ka namo ni adtong adlaw? Naglagot ko ninyo. Pero di ka makapamakak nako ining litratuha, Chico. Nakita ka mo sa CCTV nga bugtong kamurang duha ang misod sa iyang opisina. Og bigawas ka nga ikaw na lang usa. Unsa ba'y nahitabo niya tong tungura, Chico? Wa ko'y kalibutan na ng imong mga kipanulti. Wa ko'y daotang gibuhat ni Attorney de Guzman. Paminaw og maayo, Chico. Nakasabot ko nimo. Bisan pa ining hitabua, dili ta kapasagdan.
Ang naghatag nako ining tanang impormasyon mao ang hipi dito sa syudad. Pero wa kay angin kabalakan. Kay mao'y akong saad sa imong amahan kanhi nga taguan tagyod ka nga way masayod ug makailanim mo ni bisan kinsa. Busa, sunda ang ako mga tambag kanimo. Kung gusto ka nga akong matabangan, Chico, tabangi sa mga imong kaugalingon. Kay ikaduha, nakinimo ang paghimo sa pagpatay. Pero wako'y daw tang gibuhat ni attorney ug ni bisan kinsa pa. Dili na kinahanglang maglantugi pa ka niya na, Chico. Di ta maglantugi pa ni ana. Way mutuon ni mo ni ana bisan si kinsa pa. Ang bugtong na ginimong buhaton, magpakahilom ka. Ug ayaw pangahas sa pagsupat sa tanan na kong ipabuhat nimo. Kumusta naman ka, Piyot? Medyo okay na ko, Des. Ako lang yung gilakaw-lakaw ang akong lawas. Alam nga, di ko masamot kaluya. Nipahuway lang unta ka, Piyot. Kay basin og makuyapan ka kung pugsyon gud nimo nga mulakaw-lakaw ka. Ay, wala na kaso nang, Gapon, ipahuway man yung kumayo. Lain pa yato nang ba? Nanasab ko na ipagkatap na istorya karon sa mga sakop ni Tiburcio. Ha? Unsa man, Piyot? Nga kini ko nga sindaamlan, ilan ako nun Nila ni Tiburcio og Dante. Sila na ko nakaangkon nini. Diin magka ng balita, Piyot. Muna bagong marites. Karon din sa ato. Marites. Bugira na ko bugira. Ang bugira na ko kaayo ang mga sakop nila ni Tiburcio. Kay pabor ko kaayo nila karon. Ay, unsaon man pagkahimo, ana? Nga wa man sila ikapakita nga naila na ni. Ngano, doon na sila'y papilis aron pagpamatuod nga ilan ning gipalit. Og ikaduha, kinsa may ilang gipalitan nga patay naman Senyor Fausto. Og ikatulo, buhi pa ang anak. Magbuot-buot di silang pangangkon nga maila na ni. Di lang kita angay mahibong, nay. Kaya ang Casa de Piedra bitaw, ila man ganyang giangkon nga ila na. Posible yun. Nga ila gining angkonon, ila binangawa na Senyor Fausto. Mao gidlis. Posible yun. Nga, maangkon nila kay wana may mo argabyar ini. Gawas kon ang mga kaliwatan ni Senyor Fausto, mulihok ni. Mulihok bahin ini. Ilabi na kon, magpakita yun tong anak ni Senyor Fausto. Di ba tinuod bang kahatong balita, Piyot? Nga pinangita sab sa balaod ang anak ninyor? Mao lagi na yung problema, sab. Pero ang isyo, nga, di gano'n ta pwede nga ilan ni yano-yanohon og angkon. Kaswerte nila, kung mangilog silang butang nga ila. Ang pangutana, kung kinsay mangisog batok nila. Nga mga isog, grabe gud kaayo na sila Tiburcio og Dante. Maunay dakong pangutana. Unsaon na lang kung wag makapugong nila. Sigurado gyud ko nga papahawaon gyud ta dinhi. Magi akong nadungog nga huhungihong nang. Kato ko ng mga tao nga wa mo pabor nila, ilagyo ko ng papahawaon. Angay unta, mulihok ang mga kapitan ini. Ay, unsaon man sa paglihok sa mga kapitan nga hadlok man kay na silang Tiburcio. Sabi ninyo ng Marcia, Odisa, nagduda ko ini. Unsa may imong pagduda, Piyot? Nagduda ko ba? Maguna-una ko sa nga, ang kamatayon ni Senyor Fausto, wa baka ikalabutan sila si Tiburcio ini? Ay, pareha kita guna-huna, Piyot. Ako ba? Pangagpas lang ni ako ba? Di man gyud ta kasiguro, pero posible sab. Posible sab gyud nga makaingon tang doon na gyud sila kalabutas na itabo ni Senyor Fausto. Kay sila ramen nakita na kong mga hakog. Di ba? Ang ako ba? Sayano lang akong pagsabot ba? Basin og ilan ning plano nga gipatay nila Senyor Fausto aron ilogo nila ang asinda amlan. Ay, malagmit gyud a, Piyot. Lisod man iprueba, pero dili layo sa tinuod ang atong gihuna-huna, uy. Oo, mo gyud. May man ba og masayop ta?
Pero dili kalikayan nga makahuna-hunatan niya ng angguluha. Sagdi lang, Nay. Apiyot. Kung pananglit, tinuod man ang atong mga katahap. Nagtuog yun ko nga sa unahan, masakpan na gihapon sila sa ilang mga yawanong binuhatan. Congratulations na tong tanan! Alang sa kasayuran sa kaugpungan, ang Asyenda Amlan hingpit na natong gipanag-iya. Ug wa na ilaing makailog pa niini sa ato mga kamot. Bisag si kinsa. Tungod kay niya na nato ang tanang kamatuoran nga ang Asyenda Amlan nakapangana sa among bansagon. Baboy, sa bastante! Sugod karon. Magmaya na kitang tanan. Ug atong sa ulogon ang kadaugan. Hangtod na sa atong mga kaliwatan. Busa, bulahan kamong tanan nga may suporta ug midapig sa atong kausa. Kay nag-una gyud kamong tanan sa kabuhong unya sa atong dapit. Ha? Busa, mabuhi ang tanang mga amlananon! Mabuhi! Mabuhi! Uy, Bechik? Nga naman ka? Nga, magulanon man kaya ng imong naw? Siya man doon na kay problema? Piyoto, pasilo ako. Oh, ano na ngayon magkapasaylo na ako? Huwag magkaisada rin ako. Gibuhat na ako ang tanan. Nga matabangan ta mo. Pero, Bechik, huwag kaya ngayong ipangayo o pasaylo. Naibawa may nga, nagyo kay kasing-kasing sa pagtabang na mo. Gadiitig pagkaroon ingnon. Gani, gisugal ni mo ang imong kinabuhi aron lang pagpanalipon na mo. Angay pag-ani iming magpasalamat ni mo kay di ka bayran ang imong pagtabang diri na mo eh. ang ako kay gusto rin kinunta ko nga magkatabang ninyo. Pero naglibog yun ko sa kong pagabuhaton. Gusto unta na ko nga ikaw mo'y mahimong leader din eh. Nakadawat naman ko anak, Bajik. Daghan mong ganin ang utanan ako kung lihiti mo bagyod ko no kong leader. Ay, ako lang sab silang gitabag nga. Wala na'y tsansa. Laluay kay ko sa mga tao din eh. Nakita na ko nga kunwa kay bubarug batok ini mga tawhana. Sigurado ko nga magantos kidug maayo ang mga tao din eh. Kwan, bago lang gina namong gihisgutan ng Marcia o di sa Bajik. Kinarabay, hindi pagkatap nga balita karon sa mga sakop nila ni Dante. Nga kinikuno nga sindamlan. Ilahan ako nun eh. Kinsa may mong nadunggan na. Ang tanan, nasayod na niya na Bajik eh. Manay, pagya na kayo nga, gipasiatab sa tanan nga, sila na si Tiburcio o si Dante kuno, mo'y bagong tagiya din sa asinda. Sagdi lang, Pietro. Kanang ilang pagpangangkon, kutob ra diyan. Pero di ka na mahitabo nga maila ang amlan. Kay buwi pa ang anak ni Don Fausto. Oo, mabitaw. Pero ang problema lagi kay ang anak ni Don Fausto, kriminal. Di ka na tinuod, Pietro. Kung kinsa may nagpakataan ng balita, usa ka na kung bakak. Pero, kung tinuod mong kuno na ba, check? Kaya namin mga ebidensya. O kung di pa sa unta tinuod, wa unta siya mutago sa balaod. Iya ang taning giatubang ang mga pasangil, batok niya. Kung di man gani gitinuod. Mga tumo-tumo lang ka na. Nakailakay ko sa anak ni Don Fausto. Maayos ang tao, Piot. O ganiwa siya magtago. Nangita pa lang siya og binta nga mapruiba niya ang tanan nga di siya kriminal. Oh, kung tinuod ba ganing buutan siya, Bajik? Siya lang gibugtong paglaom sa tanan ini. Kaya kung di gud siya magpakita din eh. Wa gyud kahayag nga mapaabot ang katawhan sa asinda amlan. Sagda lang, Piot. Basin mawa ako din pilakadlaw. Oh? Akong pangitaon si Rafael, ang anak ni Don Fausto.
Kung makitaan na ako siya, ako siyang sugilan sa tanang nahitabo din eh. Ug ako ngay paniguro ninyo, nga kining hasinda, di yun maagaw ni bisan kinsa. Kaya ang mga tao nga nagpahimus o nag-abusar din eh, di yun angin nga magtugay ining dapita. Ha? Mubiya na sab ka din eh, Baychik? O niya, asam niya mo siya pangita ah? Basta, pangitaon ako siya. Taod-taod na pa nga wala ko magkakita ni Chico rin eh. Unya, akong gisugo ang itong mga tao. O mga tod nila. Wa nasab ko no sila magkakita ni Chico. Maayo hinuon kung mao ka na. Nakamatikod tingali siya nga maihap na lang ang iyang adlaw ining dapita. Mas labing maayo unta pa. Kung mubalik pa siya din sa ato na lang na siyang hipuson. Total, di na magyud siya mapuslan. Kay sa ato pa siyang hatagan o gigayon, basin og magkaamong pa niya siya rin nato. O maghimog da kong kadaot sa atong pundok. Naana ka na sa akong huna-huna, Dante. Pero siyempre, dili ingon ni anak ka sayon. Kinahanglan nga nindot nga plano nga mapiit gid siya sa kalisod. Gusto na ginako pa nga, impaso na gid siya. Kay, di ba sab ka kumpiyansaan tong tawhana? Wala Dante. Dili na makaarte si Chico din eh. Nahibaw na siya ni anak. Utukan nga tao si Chico. Nangisog pa lang to siya ni adtong mga miaging adlaw kay nagtuo man to siya nga nakapabor pa siya na to. Pero karon dili na. Kay nalisang na kayo siya nga siya mo'y gitudlo karon nga suspect sa pagpatay ni Atty. Guzman. Nahimuot kay ko ni anang imong istorya, papa. Ay, baya. Blind in town kayo ang tunto sa atong duwa. Wa gyud siya kalibutan in town. Nga ato ra siyang giduwaan. Mao ka na itambal sa mga taong gahi ug og nagtuo na siya nga siya may nakapabor pirme. Og sa mga panghitabo karon, papa. Sangko gyud sa langit ang akong kalipay. Hasta nga itong mga sakop. Nakasinati sila karon og kahamog away. Dili parehas niya itong mga niyagi mga adaw nga gusto na nilang papahawaon. Nabala ka kayo ang tanan na itong mga sakop. Angay lang nga magmaya ang tanan, kay sugod karon magmalipayo na ta hangtod sa hangtod. Mga usa na kasi man nga wa na ko makakita ni Chico, Piyot. Hain man dahil siya karon. Ay, basta lang buwang ang istorya. Ikaw, Gyudes, komedyante sa kada. Natural man, Gyud, nga di ka makakita niya kay buta ba yaing taon ka. Di pagkatawa lang ti ka, Piyot, oy. Ganyan gyud ang nag-istoryahanay nga seryoso gyud kaayo ta pareho. Bitaw. Abi ni Odes, nag-istorya namin daan ni Bay Chico nitong niyaging adlaw. Og nanangit to siya nako nga. Mawagi ko noon na siya din kay iya ko na pangitaon ang anak ni Nyor Fausto. Ha? Pangitaon? Asa man niya pangitaon, Apyot? Wa man sab siya musulti na kog asa dis. Basta kay mingon siya nako nga iya gyud kon pangitaon si Rafael. Kay mora man gyud toy paglaom na to. Nganong nagkaingon man ka nga paglaom, Piyot? Di ba, naibaw namang tantanan nga ang anak ni Nyor Fausto usa ka kriminal? Oo, bitaw. Pero kung si Bay Chico ang imong pangutanon ana, mo insister gyud siya. Matod niya nga, nakaila kuno kayo siya sa anak ni Nyor Fausto. Buutan kuno kayo to si Rafael. Ug di kuno na tinuod ang mga pasangil nga kriminal ang anak ni Nyor Fausto. Kung dili kriminal, ngano mo tago man siya? Likay lang tingali. Ay, matod pa niya, mga tumo ra kuno na dis. Wa kuno na kamatuoran. Sa ato pa, nasuhito gyud ay siya sa kinabuhi sa anak ni Nyor Fausto. Murag, suhito gyud kayo. Kaya mo insister man gyud siya. Basin gani og suod kayo to sila. Kung sa bagay, malagmit sa cute,
kay kailagod sila ni Sr. Fausto kani ato. Dagan man gani ang nahibo nga mitungag gyud senyor sa atong katapusang meeting uban niya. Abi ni Modest, si Chico ba? Mayog yung tao. Makita gina ko nga ang iyang kasinsiro siyang dagway. Nga naguol kay siya para na to. Gani, ngayon siya na ako pasaylo. Kaya wag yung kuno siya makatabang na to. Usugoy wa magkatabang. Nga bilib man gani kaayo ang tanan niya dinhi. Ha? Magbitaw na akong giingon niya. Naglagot mo siyang nagunahon dis. Nga namatay si Sr. Fausto. Unya, gusto gid niya unta niya nga ako'y mahimong leader din he. Pero, wa man gyud matuman. Kasi sila maging diborsyo ang gustong maghari din he. Ay, sagdi lang piyot. Kami si nanay, wag gid mo hulong sa pag-ampo sa Ginoo. Nga unta, mahatagan og hustisya ang tanang mga tao dinhi nga nabiktima sa mga pagpanlupig nila ni Tiburcio o ni Dante. No, Diyos. Ihangad tanal gid ni sa langit. Manghinaot ta. Nga dunggo niya ang atong mga pangamuyo. Boss, nagkagulagutanan na ako kung madayon ba itong atong plano nga papawaw yung itong mga tao nga wa mo suporta na ito so kapag sa sinudanan. Madayon ka na, Brotos, pero Pero sa man, boss? matod pa ni Papa. Hatagan paghihapon na to kay gayunan ang uban. Nga mag-usab sa ilang huna-huna. Aron kini mo suporta na to. Hatagan niya po, boss. O sulti hagod nila. Di gihapon sila swerte, Brotos. Of course. Kaya kung gusto sila, ay magpabilin din eh. Kinahanglang musunod sila sa tanan natong gusto. Og mo serbisyo gid sila nato. Silbihan tangila. Di mahimong mahayahay ilang kinabuhi. Pero kung wala na sila makawayo nato, gawas nun sila. Nga mo pahawa din eh. Sa ato pa, doon ay mga kondisyonis, boss. Of course. Doon ay mga kondisyones. Di na mahimong masayon-sayon lang nila. Uy, Brutus. Kaya siyempre, may tagot pabor nila. Doon na ginaybaos. Hinumdumi, nga nining panahon na karon Brutus, wa na'y libre. Bitaw tuod, no? Ang makatagamtam ragyod og haruhay din ni Brutus, katurog yung mga sakop nato. Nga wa gyud mo talikod og miunong nato panahon sa atong mga kalisod. Gusto, boss. Uyon, tsakay ko ano. Nindot kayo ng ideya, ha? Usa ka itong mga misupak na ito, kinahanglan sinapon nga ang mag-anto sa kalisod. Nay, naalagi ko yung nadunggang nanghilat din niya. Kisa man to, Nay? Mura man to sa ilang randi huling. Mura man to silang nagkagubot na. Murag, nakadungog ko sa hilak sa ilang anak na si Ginaline. Uy, nga naman kahano. Uy, Mayo. Ay. si Apiot yun doon, Nay. Namar siya. Ay, Piot! Ay, saka lang dire, Piot. Saka lang. Saka ko nang ha. Uy, may buntag niya ng masyadi sa... ay, nagkiang-kiang manggugang naglakaw, Piot. Ay, kiang-kiang ka man lagi, wa pa day na maayo imong tiil. Ay, kuan ka nang... padong na ni Mayo nang... Nalisa man ko na itong... Itabangan ko nagkulata pero medyo okay na gani ni karon kay makalakaw-lakaw na kong tarong. Ako gihan, yun ni mo, Piot, uy. Kinahanglan gyud magkugi ko des. Kay... Usa na baya sa kasimana nga wa na ko makatrabaho. Ay, kami siya bitaw din, Piot. Naginay-hinay man sa mig panikay-sikay. Ay, bisag unsa na lang go'y among mahuna-hunaan. Kay kundi gud ta mo lihok na. Musa mo ta ka masakiton, oy. Uy, sakto-sakto kayo. Tinuod na nang... Ato din nang. Doon ako'y balita ninyo. Igi ato mong good ko. Ni Didit kanina god. Niya mato niya. Doon ako na mga sakop nila ni Tiburcio. Dante nga. Nanungko sa ato mga silingan din he. O gipangingnan nga. Kato ko mga babae nga daga. Paservisyohon ko dito sa Casa de Piedra. O sa ilang bahay ni Dante kay himuong mga katabang. Ha? Uy, kakuyaw gud anak, Piot. Unsa man na pinugsanay? Murag mawagin nang. Pugson gyud kuno og paserbisyo kay kun dili palayason kuno dinhi sa atong dapit. Unsa gud ang balita, Piot? Alain ko anak. Pinugsanay di ay? Ilaro sang gipamili des. Kato mga wa kuno mo pabor nila mao kuno ilang pugson aron himo ang mga katabang. Uni ang mga ulitaong laki. Pugson gyud pa trabaho dito sa katubhan kay nakuwangan kuno sa mga trabahante dito. Uy, gikulbaan man ko anang imong gisulti, Piot. Mao bitaw miyan higyo ko ron nga paibawon ta mo dinhi.
Mao tingali tunay nga mihilak tong anak nila ni Randy Huling. Si Jenaline ba? Iya magitong tingog ang ako nadunggan nga nakiglali sa iyang amahan. Basin gituod, no? Ngayon na makabantay tangdaan nang marsya kay basin ug mo anhisab sila niya. Pugson mo nilas magpatrabaho. Ay, kinsa may ilang pugson. Si Odessa, nga di man intaon na makakita. Patrabaho lang ta nila piyot, nga dili ta nila swelduhan. Mao na akong pangutana. Kung pugson gid ko nila, manghayo ko sa saktong suhol. Dili ko misugot, nga muyan-yano silang mandar nato. Wa mahitabo nga nakapanag-iya silang tao. Ngunit akong problema karon din hidis. Kay nibaw ba gyud ta? Nga di gyud magpabalibad ng mga tawana. Mga abusado ra ba gyud kayo na sila. Nagbahad ra ba kuno sila nga gibaharan ang tanan nga kon kinsa tong mupadayon og supak nila, papawaon gyud kuno nila dayon dinhi. Ang kuyaw ni Ana Piyot, kung doon na sila'y daotang buhaton sa mga daga, mga babae ba yan ng ilang pugson? Unsa may daganan nato kung ilang abusuhan o pahimuslan? Kana, mao ginang, mao gina. Mo ni dakong hagit ron natong tanan. Kung unsaon nato nga makasukol kita nila. Boss! Oh, Protos, kumusta? Boss, doon na sa hingilan, kabalita na to. Kung sa hingilad nga balita? Kwan ba? Sila si Johnson o si Papips. Kaya buntag pa raw, ha? Among itawag ng ilang mga cellphone. Di makutak. Oh, hay naman di ay. Kaya ito mo sila, boss. Huwag masab ko muli sila. Ora. Ano? Nakasa, nasab sila nato, Protos? Ay, oo naman, boss. Ay, kato sila si Johnson, ng Papips. Kuando nga naman sila, kuha nagabayad na to. Wala naman sila mga utang. O gawas pa, die hard man kahit na mga tauhan na. Mga buang ni mga tawhana eh. Inangin mo mga sakop, Protos. Nga pangitaon ninyo sila. Kinala makitaan sila. Kidaghan patag himuunon. Matuman, boss. Wala, panlagaw na mo. Kinahanglang mo report sila karon yung gabi una. Tanamutan na! Madlakaw na! Papa. Dante, Brutus, unsay balita? Napahibaw na bang tanan sa atong mga plano? Oo, Papa. Daghan kaya po nagwa magkauyon. Oo, gano'n na say nausa mga ilang hunahuna aron mo dapi na to. Ug sagad sa atong mga miyembro, andam silang itugyan ng ilang mga anak babae. Nga, mahimong katabang na to. Very good. Pero, Papa, di lang kay kanaray mo tuyo ni mo karon. Unsa pa may inyong laing tuyo? Kon, Papa. Ikaupat na ron kaadlaw. Adunay nagsunod-sunod og kawa sa ato mga sakop. Unsa? Tinood na, sir. Nabala ka na kayo ang tanan ito mga sakop. Tungod kay walon na sa sakop na ito ang walay kita karon. Unsa ba ka nakitabuan, Dante? Maubitaw nga may pahibaw yun minimo, Papa. Kay naalarma na kay may ini karon. Unya, unsa ba inyong gihimo? Gipalungtad ninyo og 8 ka tawo o na pamumumpahibaw na ako? Nganong wa mamumusulti din ini? Kuan magod, Papa, wa may magdahom pa nga moabot pa kining ingunin. Paghimo og dinalian nga investigasyon aron mahibaw-on dayon kung unsay hinungdan ini og unsay nitabo sa tong mga tao. Manay mo gihimo ron, Papa? Lihok din mo aron mahibaw-an nato kung angay ba kita mabalaka og maalarma ini hitabuha. Ito na, Brutus. Pahibaw na to si Hipin ini. Tana, boss! Kung kaila, diriri kung kaila, ang iki, ang iki, kung kaila, ang iki, stick na noon na, Samron, Mitchell. Yun. Piyot ko na. Roon na to ni. Uy! Baysik! Ikaw mong gudena. Dali, diri. Nganong tago-tago mga diha. Dali. Kumusta na mo din Piyot? Kwan, Baysik. Di mayo.
Nuwa lang kakadiyot din pero daghan na kayo mga misteryosong nahitabo ron. Unsa man? Abi nimo. Naputos na ron sa kadlok ang tanong mga tao din Ilabi na itong mga pamilya nga doon ay anak ng mga daga. Kay pugso nila ni Tiburcio og Dante nga mahimong katabang nila. Ilang paserbisyohon para sa ilang personal nga interes. Unsa? Oo. Muna yung mga balita karon din Baychik. Ang tanan yun na balaka kayo anak. Ilabi na itong di nila mga sakop. Kay pugson yun nila aron maserbisyo para nila. Gani hasta sila sinang Marcia o si Odisa na balaka na kaya na balita. Mo din ilang plano. Timayo. Saglang. Ako sila istoryahon na. Imo silang pakikistoryahan? Kinsa may imong istoryahon ba, Chik? Sila si Tiburcio. Ha? Uy, ayaw nagbuhata ba, uy? Imo nang buhaton, delikado kay ka. Ngano? Nahadlok ba ko nila, Piot? Kung nila nang ipadayon ang ilang mga yuwan ang binuhatan, ipanaguro na ko nimo. Nga mahurot sila kahangaw din Ay, pastilan. Ako'y nabalakan ni mo, Baychik. Kay, nibalik biya silang kaisog ron. Mura silang nang hasi. Sukad siya pagkamatay ni Nyor Fausto. Piot, mula ka mo karon na yan. Palihog lang ko sa pagpahibaw nila ni ng Marcia. Ilabi na yun Odessa. Nga nagpahibaw na ko ang doktor. Nga pwede na maoperahan ang mga mata ni Odessa. Ha? Maoperahan? Ang mabuto yung pasabot nga doon din akong puruhan nga makakita yun si Odessa. Oo, Piot. Uy! Mo naging doktor na ko. Palihog na lang ko sa pagpahibaw nila. Inasladaan nga mo bisitar sa banya ko nila. Sige, Baychik, sige. Malipay gitong maayos ng Marcia. Ilabi na yun si Odessa niya na balita, abay. Inasla, Piot. Nga dislaangin mo balakas sa mga bayranan niya po. Kay paniguro na ko nila. Nga doon na gyoy desidido kayo nga mo sponsor sa tanang gastuhan sa iyang operasyon niya. Pastilan, kanindot yun na balita. Ako yun sultihan sila, anaron sila malipay mayo. Pero kadiyot lang, Baychik, kadiyot lang. Sa di pa di ka mulakaw, limot ko pangutanan ni mo. Di ba maton ni mo katong lakaw ka? Imong gipangita si Rafael? Unya, kumusta naman to? Ekstorya na mi, Piot. Huwag mo kabalaka. Mato niya. Mabutra ko noong adlaw. Nga mabuto siya din magpaila. Sigurado ka, Baychik? Imo na siyang istoryahan sa tanang mga panghitabo din, Ha, Baychik? Maunang dili gyud ko gusto nga mo gawas-gawas ka, Odessa. Kay nabalaka kaayo ko sa ibong kahimtang. Basino niya og pugson kanilag dabi sag asa. Na arbay mga sakop nilang Tiburcio Dante. Di gyud kasaligan. Sagdi lang, Nay. Naman ko'y dang stick pirmi. Kung ilagari kong hilabdan, ako gyud silang puspusan. Ay, Ginoo ko. Dili gyud na magsilbi imong stick desa. Kay una sa tanan, wa gyud kay dag-anan. Kay gawas nga babae ka, dili ka makakita sa imong kontra. Unya, Nay. Karon na lang gyud ay ko mahadlok. Dili na lang gyud ay ko maninda og mga kandila og buwak ini. Ay mahimo man siya. Pero kinahanglan gyud nga doon na kay kuyog. Ay kun mahimo hasta ko. Kuyog ko nimo. Ay pastilan, Nay. Ayaw na lang gyud kay init ra ba kaayo. Basta no niyang ma-stroke na unya inuon ka. Delikado na kaayo. Ay nadi kay sikay naman sab ko ginayhinay. Bahala ginagmay basta kanunay. Ikaw na ino, maglalis na sa anak. Nahibaw baya ko nga sikreto ra kaayo kang nanindaan ng mga pichi-pichi ha. O unsa pa na diha. Angay ikaw mo pahuway. Hey dili lagi na mahimo di siya. Kay kun ikaw ra ang akong pasagdan, wag kitay matigom. Maayo na lang ni nga naglihok sa ko aron natay gamay makuot. Payo! Uy, wala, Nay. Kinsa maron? Kadiyot ha, kay akong tan-aw din his bintana. Why tao? Uy, Ginoo ko. Sila si Brutus ug ang ilang mga sakop. Uy, sabi ato ba ito, Nay? Shh! Diha ka lang. Ako'y makig-istorya nila.
Para na ninyo. Ay, para unsa man ni Brutus. Pilapi na ninyo. Kung pila mo katao din isuat ang inyong mga pangan, edad, o adlaw na tawahan. Kay kuwan man na kanang gimando ba nagkaroon din sa Tiburcio o ni Boss Dante para sa tanan. Nga ang tanan, gawag sa pagserbisyo, ilabi na kay itong mga pamilya nga wa mga bayad sa ilang mga abangan. Aron di na mo makabayad, kinahanglan nga ang inyong serbisyuhan ang inyong mga utang. Pero... Kaya ano? Ano sa reklamo? Ikaw man siyang no? Sige na lang yung kagreklamo. Sa tanang mga tao din, kamo mo'y numero 1 mga reklamador. Kaya ba mo? Kung sa inyong mapaabot din, sa inyong pagsupak-supak sa gusto ni Sir Tiburcio, ay, papahawaon mo din, Papahawaon mi bisag sakto mis among abangan? Ay, magbuot, no? Sa tagiyakot kinsa ilang gusto papuyon din, mga aron mo mabutan o kung gusto mo nga magpabili din kinahanglan nga wala agad yung mos nila ni Sir Tiburcio. Siya unsa man nga paagi. Muadto mo sa casa ni Piedra, malimpyo mo sa mga hardin, mga palibot, suod sa balay, tanan. Kung sa trabaho nun, kinahanglan maserbisyuhan yun na ninyo, mutrabaho yun mo. Pero ikaw, kitiguang naman ka, ang ibang patrabahoon, kinahanglan si Unisa. Unsa? Pero dili ba day mahimo nga ako na lang? Kay dili ba yain tao na makakita ang akong anak? Oy, dili pwede ang mga masakiton, kasama ni mo, no? Kinahanglan yun. Ang imong anak kay mo na mando sa itong agaon. O kinahanglan yung way musupa kini. O tibanin ninyo, kinahanglan yung musugod yun mo sa pagserbisyo. Ha? Ugma dayon. Uy, unto naman di ay... Nasubrahan akong kalami sa akong pagkatuog na. Mira! Ayaw paglihok. Chico, unsa ko di? Driver ka, Tiburcio. Ikaw rin nagbinuwa nga ng tanan. Tama. Para kung una, mag-istorya ta. Ibutangin tao ng pistula mo. Sa ka mga... Ayaw pagtagan o pangatarungan, Tiburcio. Nahibaw ko nga imor kining plano, kining tanan, aron makapatuyang kasi mong kakog. Utang mo, Chico, utang mo ta. Ibutang ka na imong pistola. Ayaw pun iyang imong tulubagon sa balaod. Tulubagon des balaod, ha? Gusto na. Maluwi ka. Ayaw kong unsa. Sultihi ko sa tanan kung sinita mo ni Papa. Kung kinsa'y nagpatay niya, sa tanan, Tiburcio. Ayaw kong limdi kung unsay tinuod nga nito po. Kay kung dili, karon dayon. Batyong taka. Sulti! Chito, no. Ayaw tao nagbuhat, ha? Maluoy ka. Wain tao kakalibutan sa nitabo sa imong amahan. Di. Di ko ka masultis tinuod. Pues. Ba't niyo siya? Papa! Okay na ka? Dakpan ninyo kantong animal. Buweset! Dinhay ka lang, Papa. Kay ako'y butapos yan ito, Hana. Nang Marcia, Odisa, nga nang magulanon man kayo mo? Dinhi sila si Brutus ganiha apyot. Og naguol kaayo mi. Kay tinuod gyud ang sulti sa uban nga pugsyon gyud nila ang tanan aron mo serbisyo nila. Ilabi na gyud ang mga daga. Uy, mo ba, nang? Di gyud sila maluoy na mo. Bisag na nga tarungan ako nga ako na lang unta ang mo serbisyo og dili lang si Odessa. Masuko gyud sila kay ang ilag yung gusto maoy matuman.
Di man sab mahimo na nga ikaw ang serbisyo para nila. Kay, dako kang masakiton. Kung unsa pa man ang ilang ipatrabaho, ato na lang ng sundon. Total, pagpanlimpyo raman ka sa mga palibot sa ilang bahay. Ako'y mo trabaho, anak. Aron wa na'y kubot. Ay, ayaw. Ayaw, Odessa. Wa ko'y pagsalig nilang tanan. Delikado kung unsay ilang himuon ninyo. Musukol masab ko, nay. Bahala nag-unsay mahitabo. Ako di silang puspusan sa akong stick. Ay, naanasab ka ni anang imong sungkod. Dili na makatabang sa pagpanalipod ni mo, oy, Odessa. Busa ayaw na himo ang katarungan. Bitaw, Des. Ang dakong pangutana, gudron di ha. Kung nganong mga daga man yung babae mo ilang gusto. Nganong day og mga idara na. Di day mahimo. Di pwede. Ay, maobitaw na'y nagulan karon sa tanan, Apyot. Daghan gyud ang misupak ni anang ilang mga kabuang. Nagduda gyud ko nga doon na gyud sila yung mga daotang laraw. Grabe nila, no? Huwag sila mahatag og konsiderasyon. Nga, butayang taon ni Odessa. Ni ikaw, nang Marsya. Di sabi yung kaangin mo trabaho. Eh, kay, dako man kang masakiton. Maoonta na akong gisulti nila, Apyot. Pero kadtong bayote nga brutos, maotoy kontrabida kaayo. Ay, pag ko kapaw sa itong bayuta to na. Lami kayong pusngagan naong. Basta lagi. Duha na gina nga itong kapilian ay. Kung mo pahawa ta din asa man sa kahak ta paingon. Pero kung magpabilin ta din huwag kita laing kapaingnan. Kinahanglan nga mutuman kita sa ilang gusto. Ako silang hangyoon. Bahala nag-unsay mahitabo. Ako'y mo serbisyo sa ilang giingon. Basta ayaw lang yung ka, Odessa. Oh, bitaw. Gusto sabsi ng Mercedes. Kung mga ginay ilang gusto, kinahanglan nga, di agdon sa edad, oy. Kung katabang lang ilang ipangita, kutop sa gusto mo serbisyo, kinahanglan di nila balibaran. Hindi sila ang mamili, oy. Kasi nang Marsya, doon na pagin mo si ikasukol, makasugakot pag yun trabaho ba? Ay, si Tiburcio maoy akong hangyoon. At doon ako sila sa ila. Bitaw ng Marsya. Odessa, ay, seryoso naman yung kaitaan ng problema, ha? Aray na sabtas nindot nga balita. Pero nga, malipay sa ba? Diyo na to, naon mayo ang mga kabuang nila. Unsa man ang nindot nga balita, Apyot? Kini ay, Kuandes, nakita namin ni Chico. Naan na siya? Naan na di ay siya, Apyot? Ibalik na siya sa ila, Apyot? Nidoaw lang siya og kadiyot, Des. Di mo doon na siya gidalian. Uy, unsa may iyang gidalian? Abi ninyo, nung Marsya, Odessa. Duha ka nindot ng balita ang akong isulti ninyo gikan ni Chico. Matod niya ay, nga, naistorya na kuno niya si Rafael. Ah? Naistorya na niya si Rafael, ang anak ni Your Fausto, Pyot? Oo niya, sa may balita. Yan ako nung nasultihan sa tanang nahitabo din, Ug matod pa, nga, sa di ko na madugay, muanhiro niya kuno siya og magpakita na to din, aron niya badlongon sila si Tiburcio og Dante. Uy, mao ba, Pyot? Oo. Kanindot gud anang balita, Kanindot mo lang. Nalipay bitaw kay kus pagkadungog sa gisult ni Chico ng Marsya. Kano sa amang gyud kuno siya maani din Unya, ang iyang kaso, Pyot. Na, wala magdaghan og istorya si Chico bahay ni Rafael Des. Basta kay, mao na iyang giingon. Nga, di gyud ko na mahitabo nga mailog nila ni Tiburcio ang asyenda amlan. Siya pa may lain nga nindot nga balita, Pyot. Kini ay, nagtugon sa diya si Chico nga gipahibaw ko no siya sa doktor ni Odessa. Si Odessa ko no, doon ay dakong puruhan nga makakita kon maoperahan. Ha? Tinuod ka, Pyot? Mo na gisulti ni Chico di rin ako. Ginoo ko, Odessa. Sana? Dako pag yun ay og kahigayunan nga makakita ka na. Salamat sa Ginoo kun mauna, Pyot. Gawas pa na. Nagtugon si Chico nga di mo angin mabalaka sa mga gastuhan. Kina ako na'y desidido kayo nga mutabang ninyo sa tanang bayranan sa operasyon. Ginoo ko. Salamat gid kaayo. Sangko sa langit ang akong kalipay kung itugot gid niya nga makakita ka na, Odessa. Sa palabihin naman kay sangko sa langit na banda sa ubos balik. Mao nang Marsya, Odessa. Ay lang una ninyo na huna-huna ang atong mga problema nga misungog na to karon. Ang importante,
nga wag gyud taniya pasagdi. Naa pa gyud mga tao nga andam gyud mutabang nato sama ni Chico Malo. Unsa man din nahitabo, Busing? Si Papa. Nagkadugo ang naong tungod kay gikulata ni Chico. Unsay ngan? Si Sir Tiborcio gikulata ni Chico? Unsang pagkahitabo, Kalit kayo. Nakasuod yun ang tonto kay miagis bintana. Mao na lang namata ni Papa. Nga diha na siyang tungod si Chico. Ug wa ko daghang pangutana, gikulata na yun siya o gitiunan pa yun sa pistola. Mayo gani. Kay si Mira, misulti na ko nga na kuno'y tao nga iya nakitaan nga misuod sa kwarto ni Papa. Kung wa pa na ko maabdi. Tingali, doon na gyud daw tang mahitabo ni Papa. Agresibo gud kaayo siya, Busing, no? Desidido kayo mo patay og tawhana. Habi ni mo, Busing, nagdudag yung ko ba? Nagkining pagkasunod-sunod og kawa sa atong mga sakop, no? Malagmit sa siko mo ay naghimo, ani. Parehata ko na huna, Brutus. Wala kita lang kapasangin lang na yun, Busing. Klaro kaayo, nga si Chico yun mo ay nagbinuang sa atong mga sakop. Malagmit iyan ang ipamatay ang wow na to, kamiyembro. Ako niyang istoryahon sa Papa Nini. Aron, tinudo ni yun nato ginitawana. Kinahanglan yun, Busing, oy. Kay delikado kayo kung maunahan pa ta ni Chico. Gusto ka, Brutus. Kinahanglan nga di nagyud nato siya pasayloon. Hangtod karon, murag dili ko makatuo sa mga gipanulti ni Apyot nato, Odessa. Mga sulti palang gani na, pero mura na ko gibayaw sa langit. Unsa na kaha kung makakita ka na gyud. Tingali, dili gid masukod ang akong kalipay nga bation nga makakita nimo nga dili ka na buta. Hasta ko, Nay. Gusto na sabi kayo ko makakita. Ay, mobisita man kuno to si Chico dinhi. Ay, may baoraon niya ta kung kanus agyo ka pwedeng maoperahan. Naikog na baya kayo ko na kunahon na ni Chico, Nay. Kay, di na gyud maihap sa atong mga tudlo ang mga tabang nga iyang natampo diri nato. Pero, dili man kuno siya mo gasto, Odessa. Naamang kuno mo sponsor nimo. Basin mga kurtahan po, Nay. Ay, malagmit. Kay na, dili lalim ang dakong gasto oy kung magpa-opera ta. Ilabi na gid siya imong mga mata. Daghan gyud ay kaayo og kaila si Chico. Dili ikahibong kung daghan siya kaila. Kay nakita nako nga hingamigog yung tawhana. Ug doon na gid siya kasing-kasing nga gustong mutabang sama nato. Kadalay ko niya nga tao na ino. Maayo ang taog daghan pang tao nga sama niya. Gikaloy-an gid tas Ginoo nga naila-ila nato ng tawhana. Mao nga ato gid siyang iapil kanunay sa atong pag-ampo. Nga panalipdan lang unta siya permis Ginoo nga walay daotang mahitabo niya. Bitaw, Nay. Mao gid nay pirmi na kong gipangayo sa Ginoo. Nga unta, kitang tanan panalipdan sa tanang katalagman. Ilabi na gid si Chico. Nga andam kanunay mo buhi sa iyong kaugalingon para natong tanan. Marcia, Marisa. Uy, Chico? Ako ni. Naa ka magudiha sa luyo sa kusina. Dali, dayon din, dali. May nga pa ninyo. Chico, maayo kay miduog ka na mo din eh. Bago lang may nagisgot ni mo. Marcia. Marisa, di ko magdugay din eh. Magkita taog sa iyo sa bus terminal. Magpaabot ko niyo dito. Dito sa lapit nga itong gisakyan pengon sa syudad. Pero, Chico... Ugma sa alas 5 kadlaw. Magtiwas lang niya tagstorya. Basta kay kinahanglan nga mukuyog mo na ako. Kay gusto sa doktor nga mag-ekstorya sa nimo pag-usap. O sige, di na ko magdugay. Ug amping mo kanunay sa inyong kagalingon.
Bini gid si Chico, Des? Oo, Piyot. Pero wa siya magdugay. Milakaw ra dayon siya. Igo na siyang nagpahibaw na mo nga magkita gid kuno mi karong kadlawon sa bus terminal paingon dito sa syudad. Mao ba? Nagdali gid siya. Wa gid mo magdugay istorya? Hipertira yung dali, Piyot. Mura man ganito siyang naghangos pa. O bitaw, murag dunay nagukod niya. Ha? Nagsige sa bitaw ko bagat-bagat niya kay daghan pa kayo kung ipangutanan niya ba? Kung gibagat. Nagtuo kung naglikay siyang masakpan nila ni Tiburcio og Dante, Piyot. Kay nahibaw ba yata nga naa siya'y atraso na itong mga tawhana? Naugid nang. To di ay, daan na to siyang nagsulti na ako nga. Iyagyo ko nung atuon si Tiburcio sa ila. Nga naman ko na, Piyot? Ako man siyang gisaysayan, God, sa mga nahitabo din Ilabi na nga, naghimo na sa buglaing binuang sila din og pugson yun ang mga babae aron mahimong katabang. Nahibaw na dae siya ng balita, Piyot? Ako magisultihan. Makabitang maingon siya nga iya ko ng istoryahon si Tiburcio. Ay, istoryahon paraon siya. Imposible nga iyang madiktahan sila sa Tiburcio silang mga kabuang, oy. Naibaw na si Chico nang. Naibaw na taniyagon sa ihang pagkatao. Nga, tao siyang way gikadlukan. Magi akong mahulagway sa iyang karakter. Iso kay siya. O gandam gyud nga musukol sa mga maldito. Sagdi lang, Piyot. Makikita man siya mo ugma. Amo lang unya siya istoryahon. Stilanay, nindoton ta kayong ikuyog ninyo Pero, sagdi lang. Magpaabot lang niya ako sa inyo mga nindot nga balita. Panahon na. Aron ato na gining hipusong tawhana. Duha ka paagi ang atong mahimo, Dante. Mahimong pakyo na to siya o kaha ato siyang ipapriso aron adto siya mag-antos pag-ayo sa iyang mga gipanghimo diri kanato. No. Dili ko muuyo niya nang ipapriso pa siya, Papa. Gusto na ko na maimpas na yun. Aron wa na ilabad sa o? Magdepende. Kay gusto na ko nga magbutang tag paskin sa tibuok asyenda amlan. Aron ipahibaw sa tanan nga kining tawhana usa ka kriminal. Isulti ba nato ang tinud-anay niyang pagkatao, Papa? Basin bihin noon, masayod sila nga si Rafael. Sayon ra kayo ka na, Dante. Why na kailan ni Rafael din Kita'y magbuot. Atong ibutang sa mga paskin ang iyang naong ug ang iyang pangan. Wanted. Kriminal. Chico Malo, reward 500,000 dead or alive. Og sigurado ko nga daghan gid unya ang magtinguha sa iyang kamatayon. Maayo gyud ka ng paagiha, Papa? Ug anong dili man? Mao na ibuhatan ninyo. Ing na si Brutus nga mag-imprinta og daghang naong ni Rafael og pabutangan og ganti aron mugana ang mga tao sa pagpatay kaniya. Oh, sige. Sige, Papa. Ako sang sabuton ang mga kapitan din Ilabi na gyud si Hepe para watay sabit sa atong pagabuhaton. Isalig na ko nimo kanang maong tahas, Dante. Og siguraduhan ninyo nga dili ka mo maunhan ni Chico. Kay nakaila kaayo ko ang tawhana. Si Chico lantip og abtik og hunahuna. Kinahanglan nga dili ka mo magpalupig niya. Salig lang na ako, Papa. Ako ray bahala niya itong tawhana. Basta kay pinaagi sa imong bendisyon. Siguraduhon gyud nako nga di gyud siya magdugay ini kalibutan. Kay sobrang gyud kaayo nga gibuhat diri nato. Wa na gani siya respeto na tong tanan. Ilabi na gyud nimo. Siguro agad ninyo, Dante.
Pasensya na kayo ninyo ng Marcia, Odessa. Nabusog ba mo sa itong pagkaon? Ay, busog kaayo mi, Chico. Daghan man kaayo mig nakaon. Kaso lang, daghan ramang kaayo ning imong gi-order nga pagkaon. Wa man ni problema nang, kay pwede man ni nato ipaputos. Makaon pa niya ni nato. Salamat kaayo, Chico, ha. Sigurado gyud ko nga dako kag nagastos atong kaon. Ay mo pagkununan niya na. Ang importante nga nabusog ta. Oh, hapit na maday mo alas 10. Mga blin na ron taon kining klinik ni doktor. Okay ra, Chico, oy. Naikog na baya kaayo minimo. Ay magkaikog na ko. Mas nalipay ko nga nagkatabang ninyo. Ilabi na gyud ni Modest. Nga malipay gyud ang tanan nga nagpangga nimo kung makakita sila nga makikita no niya kapon. Labi na sabon niya si Nang Marcia. Tinuod gyud na, Chico. Siya gisulti palang gani ni Apyot na mo. Mura na gyud mi gibayaw sa langit. Matod sa doktor, positibo siya nga makakita gyud si Odessa. Kay tulo na gyud kuno ka espesyalistang doktor ang mihatag sa ilang mga opinyon. Ay, gikulbaan man hinuon kong maayo, Chico. Wa ko kasabot sa akong gibati nga kalipay. Sa di madugay, madungog na unya ninyo ang tambags doktor. Kinahanglan nga andamo nimo nimo kaugalingon. Kay gusto ra ba gyud nila nga maoperahan jud ka. Di makakamahadlok nga operahan. Wa ko mahadlok, eh. Pero, gikulbaan lang ko. Anong kulbaan mo ka? Gikulbaan ko sa gasto. Nanasad ka na. Ayaw lagi mo pagunahuna sa mga gastuhan. Nana ko'y mga tao nga gisangpit o gandam silang tanan nga mutabang nimo. Daghan yun kaayong salamat, Chico. Unsaon naman lang kaning dapita. Naputos na gyud sa kadok ang tanan tungod sa mga gipang buhat. Ngaway ayaw nilang Tiburcio og Dante. Bisag unsa na lang yun ilang nahuna-hunaan. Pero yun na. Yun na pa. Kisam ning taong nagbarugdool dapit sa payag ni Bachiko. Mura doon na ikipangita. Eh, ano ko kailay ni tawana? Bigan ibi, akong doolon. Oy, Brad. Ay, sir, may putak. Kasama yung mga ipangita. Nakuan, nabayag po yun ni Payaga. Tingog yay. Tabi, kinsa man ka? Ako na si Douglas Peralta, sir. Uy. Tagutan ang tago ko. Diya ba'y magpuyo sa... Diya ba magpuyo si Sir Rafael Reyes din, he? Oh, pinakog Douglas MacArthur. Aha. Unsa ko'y Rafael Reyes. Ngano nga rin ka mangita anak niya din, he? Nga, anak mo na sa tagayaning yuta, Ako, lamo ko'y kasultan ako nga. Nga? Niya ako no di siya nagpuyo din, he? Wala din, he, oy. Imposible nga hina mo puyo. Kung gusto gani kang magpakisayod, diretso sa Casa de Piedra. Naidagang nagkaibaw dito kung asa na siya karon. Wala na siya din, oy. Lain ang nagpuyo ang Payaga. Baba, sir. Pwede, sige. Ano ako maglugay, sir? Sige. Ari na ako, sir. Ay, kadiyot lang. Ngano, kalma, sir. Kanang, siyam day toyo ni mo ni Rafael. Ngano ngita mo ganiya? Kisugo naman ako, sir. Tunay nagpaanhila ko around. Pagpagkisayod ko, hayal siya karon. Malutaw gamay yung tingog. Murag, muhapaw ba? Unsa man ka, polis ka o special agent ka? Di ba, sir? Ordinaryo na taon kayo kong pagkatao. Muray. Ay, yun na. Kanang, di ba, sa man, doon na kay litrato ang naginganlan og Rafael? Doon na ba, sir? Aman. Bebe, pagkita ko na ko. Kadiyot sila. Kadias ko cellphone. Ang cellphone. Kung pagkitaon, kadiyot. Makitaan ka, ha? Paspasilang gamay, be. Paspasilang. Ako pag-scan. Scan? Okay. Scan na. Tara. Mauni si Rafael. Ay, sagad. Ay, good. Kalago ako tupad ko, sir. Mauna si Rafael. Uy, Nakaila kaya, sir?
Yan na. Sigurado ka nga maon ni si Rafael? Oo, lagi sir. Mao ni si Rafael Mendoza Reyes. Ang anak ni Don Fausto nga tagiya din sa Sindamlan. Mauday ni siya di ay. Kailan di mo ini niya? Kailan mo sila ko, sir? Amigo mo kay niya. Unsa man gyud mo kasuod o kaila? Dugay na gyud kayo mong kaila ini niya? Dugay na, sir. Ngano, sir, may nibawaan ka ba kung hayan ni siya karon? Ako may baw. Kinsa man to ingani mo? Douglas Peralta. Douglas MacArthur. Douglas Peralta. Taga diin man ka Peralta? At taga syudad ako, sir. Ngani kong tuyo din kay gisugor magug ko pagpalhe. Mau ba? Peralta maraman iksingit. Di sa singit kayo naong dahil. Kasi may nagsugod ni mo? Ako agaw, sir. Tinatiyari ko magdugay kay nagdali magod ko. Kailang? Huwag magkakaibaw ko na asan siya karon. Ay, labagdugay. Ay, wala gigil ko kay Bao. Baba, sige sila kay dali ko. Ay, pala bigdali, oy, kay masukamod ka. Ginoo ko. Tinuod ka itong iyong gisulti. Uwa ka itong magbinuang itong tawahan na to. Si Chico Malo. Mauday si Rafael Mendoza Reyes. Marudigin ni may mo na. Kung tinuod itong gisulti at itong tawahan na. Sa ato pa, nagtakuban lang di ay si Chico Malo sa tinud-anay niyang pangan. Nagpakaroon ingnon lang yun ay tingali ng tawana. Siya gid ay tingali si Rafael Reyes. Purbida, kinahanglan yun nga makapaniguro kayo ni. Kinahanglan nga masayod pag yung kos tinuod. Ay, mayo kay naanaday mo ng Marsya, Odisa. Piyot, ganong daghan naman kaayo ng gipaskil diha sa mga kakahuyan o sa mga punuan sa kahoy nga wanted si Chico. Bitaw nang kalaki na nila ni Tiburcio og Dante. Nganong ila man ang gitumuan og sa si Chico, oy. Ila man yung gibutangan og wanted kriminal diha nga dunay ganti nga 500,000 ang premyo, dead or alive. Mga kalaki lagi na nila nang kinadlok man silang Chico. Grabe po anak nila, oy. Grabe mo lang. Ugabi ninyo, nang Marsya, Odisa. Kana sila Tiburcio og Dante. Angay gina silang mahadlok ni Chico. Kay, hapit naman na sila mo expire din his ato. Unsa goy mo expire, Piyot? Expire, God? Bitaw, tinuod na. Expire ba? Expire. Kana bang wanay gamit din hiba? O iit sa puwira na sila? Muna? Ay, murag lisyod gid ng mahitabo, Piyot. Nahibaw na bayata nga mga tang-an kaayo ng mga tawhana. Ako hagtang-an, mangmangag yun na sila, tang-tang yun nilang tango ba? Tinood lagi ng akong gisulti nang. Nga, sa di madugay, mapalagpot na ng mga tawhana din he. Nganong nakaingon man ka anak, Piyot? Wa man gani makahimo si Chico, aron ikaw giilhong bagong leader din sa ato? Dotag yung nilito ka ni mo dahil siya, Piyot. What lang mo des? What lang mo des ng Marsya? May tabo na yun niya na. Basta salig lang ta ni Chico. Ha? Kay dako gyud nga kung pagtuo nga si Chico, mao gyud makasolbat din tanan. Time para good, Piyot. Huwag iming makasabot sa imong gisulti. Giunsa man nimo pagsiguro. Ilabi na nga wa na gitay nakitang puruhan. Kay giangko na ni nila ang asinda amlan nga ilahan na. Tod. Puruhan. Tod. Nang nalimot ko pangutanan ninyo. Dahay naman dahil si Chico. Wala siya mauban ninyo dahi. Nagpabilin siya sa syudad, Piyot. Pero mubalik na to siya din niya. Hindi, tagil pa niya, Piyot. Doon na raw niya ako isulti ninyo nga importante kayo. Sigurado ko nga malipay mo ni ini kung mahibaw mo tinuod. Unsa go'y tinuod, Piyot? Lagi. Basta kaya doon ako isulti niya ninyo. Pero ako na ning ikonfirmar ha, kung wa ba ko masipyat sa akong katahap. Kay, ngano di ay imo na lang minsultihan daan, Piyot?
Tagi pa ninyo. Mosulter lagi unya ako ninyo. Basta di lang una karon. Ako unang istoryahon si Chico. Unsa man ang imong mga gipanulti, Pyot? Mura man og tanghaga kaayo. Wang, nailumoy kay minaw na si pinagahi. Basta nang. Mahibawar mo sa labing tinuod ning tanan. Areglado na ang tanan, Papa. Gibutangan na ang mga matagkanto o mga paskil. Si Chico sukad karon. Di na makahimo nga mupakita siyang anino ni Dapita. Kaya sigurado ko nga masikwate gid siya din eh. Very good, Dante. Kinahanglan nga alerto ang tanan kay delikado si Chico. Basin og magpadayon ang pagkahanaw sa uban mga sakop din eh. Ipaniguro na mo ni Brutus, Papa. Nga dili mausab katong gihimo ni Chico. Hinoon, siya mo'y among unhan o tipi kung mga haskit siya pagsud sa ato dapit. Tinuod na, sir. Karon nga naanay bendisyon gikan nimo nga ipahipos na yun si Chico ang tanan na to mga sakop. Naka-alerto na karon. Mayo. Di na ko gusto nga makadungog pa ug laing balita nga dunay nangawa sa ato mga sakop. Secure na ang atong dapit, Papa. Og sigurado ko, iwa na'y magpagahi-gahi pa din sa atong dapit. Sir! Matay! Masay na hita po, ha? Sir! Agasa ni Pidra! Sunog! Unsay nga? Ha? Sunog, sir! Sunog! Unsay na sunog? Tuwa, sir! Biol mo kayo! Ha? Uy! Unsa ka ng balita, ha? Unsa ka laki, ha? Ngano nasunog mo na? Kalit kay sir, nagkaguli ang tanan sa diyang miulbo ang dako kayong kayo doon sa kusina. Hudya! Unsa ba yung gibuhat, ha? Wa mo manawag og bumbiro, ha? Magpaabot pa mong maog daw. Tuwa lang, sir. Nagtawag ng bumbiro, sir. Hala, Dante. Papa. Ipasusi na yun kung unsa ka ng hitabuha. Nganong nasunog ang kasa ni Pedra. Karon dayon, Papa. Mga tumi dito. Brutus, tara! Tara mo, mga kauban! Tara! Patay. Ug daw gyud ang kasa ni Pedra. Pas kang ano guna. Ngano kang nasunog na? Bigyan na ako nga tuon dito, be. Uy! Balitik! Bay! Pasensya ka na nga, misul kong dilso si Mumbai. Okay na kayo, basta ikaw. Kumusta naman ka? Huwag ka kopyot. Asam taday kapingon? Kuhan, matuon ako sa gawas, magpakisusi ko ba kung anong nasunog ang Pedra. Ang lagawas, kaya naog daw ng Pedra. Naibaw ba ka sa hinungdan, Bachik? Kung anong nasunog ni? Bay, anong amang kamuntingog niya? Iguro man ka ng hupaw. May nahibawan ba ka? Ang ilang nga masunog ang Pedra. Kay di takos ang tanan dito nga mo serbisyo sa katawan. Dili sa sindaanan. Pero... Ikaw ka. Matukod na nato pag-usab ang Pedra. Kung mubalik na og kahindok ni Pita. Bueno, Bachik. Mayo kay... Nian ka gahapon akong nakita ni mo? Nga naman. Kuan ba? Gusto lang na akong klaruhon ba? Unsa man yun? Doon na kami gitago na mo? Unsa ka gitago, Piyot? Tugan ko sinuod. Unsa man? Ikaw ba si Rafael Reyes? Ngano naabot magkaan ang pangutan ha? Ako si Chico, ug dili ko si Rafael. Kuan na ayon lang ko limligod. Nakailan ako. Nya ikaw, si Rafael ug dili si Chico. Bay, sutihil niyo ko sinuod. Ibisag, mulimod ka pa. Tigapon ka makalikay sa kamaturan, Bachik. Bueno. Kisa may imong nahibawan na Piyot. Doon itaw ang mianhi din higapon. Nihita siya nimo. Ug nagpakita siya sa kanang picture ba? Ipakitaan ko niya hulagway nga ikaw si Rafael Reyes. Kisa man tuwa na? Ginganlan ko na to siya og Douglas Peralta. Douglas Peralta? Saman, kailangan niya? Wa ko na ilang Douglas Peralta. Na si hulagway ni mo nga kauban mo ha? Nagtupad pa manggani mo pahulagway. Wag yung kinhim doon man nga Douglas Peralta. Sagli lang. Dili na mo importante, Bachik. Ang ako ba nga, tugani lang ko sinuot. Ano saman, ikaw ba yun si Rafael Reyes? Paminaw, Piyot.
tugan natin tinod. Pero, unsa man ba, Chick? oh, ako si Rafael Reyes. Doon pa ko. Ikaw lagi yun. Oh, ako. Ang bugtong anak ni Don Fausto. At kang buwanga. Nga nung giusapan man mo ang imong pangalan ba, Chick? Uy, dapat nga Rafael ang ako itawag nimo. Sir Rafael. Kaditang. Aha. Wa ka ba'y lagi sultihan sa munibawan? Wa pa. Wa pa gisultihan bisag kinsa, pero plano na ko nga akong unang pahibawon sila sinang Marcia ug si Odisa. Ayaw. Ayaw na sila pahibawa, Piot. Kinahanglan nga wa kay pahibawon sa bisan kinsa. Pero ba, Chick, ako rin mag-inibaw ini din Ang atong mga kontra ba? Pastilan. Sila si Tiburcio ug Dante, pastilan nahibaw sila ini. Nahibaw sila nga ako si Rafael. Pero sigurado ko nga di sila musulti sa tinuod nga ako si Rafael. Pero sa gilang, may adlaw ra nga magpaila ko sa tanan. Pero unsa man ni ka tinuod? Ang mga pasangil nila batok nimo. Tinuod ni? Way usang nga tinuod ana, Piot. Mga kabuang kini ni Tiburcio. Siya mo'y nagplano ining tanan aron mo lampo siya sa iyang mga dutang laraw. Ilabi ng pag-ilog sa asin damlan. Mao ba? Ug gani, natahap ko karon. Nga ang kamatayo ni Papa Fausto. Adun nagisli kalabutan ini. Parehas lagi kita guna-guna by Chick. Si Rafael di ay. Ayaw, Piot. Ayaw ko subangin mo tinawagan ako. Chico lang yapon ang gitawag na ako. Pero, hala sige. Pero bitaw, by Chick, kaning nahisgutan na namo ni nang Marcia kani adto ba nga basin og doon nagikalabutan sila sa kamatayon sa imong amahan. Dakong posibilidad, Piot. Labi na sabang kamatayo ni Atty. De Guzman. Ngayon lang ipasangin na ako nga ako kuno'y mo'y responsable nini. Mao ba? Ikaw mo ilang gidutan sa tanan? Mao nga kung subayon og maayo. Kinahanglan nga makakuha ko og mga ligong ebidensya nga mahibaw-an akong tinuod kung kinsa gyud responsable sa kamatayon sa kong amahan. Stilan mo inarbay dagang mga paskil karon sa mga poste ba, Chick? Gihimo ra ba kanilang wanted din Nahibaw ko nga mangitag kitag paagi katos Tiburcio. Mangita siya paagi nga hasta ko mahanaw na yung kalibutan. Kay gusto nila nga ilugon ang tanan. Ug akong paring kamutan nga di gud sila magbadaugon ining ilang yuwan ong binuhatan. Pastilan. Sa ako nakita ba, Chick, kung magpaila ka lang sa tanan. Sa tanan ba nga, ikaw di ay si Rafael. Sigurado ko nga absuelto ka sa tanang mga pasangil nila diha nimo. Sigurado ko nga mapapahagyo dayo na sila. Kaya mga tao din uhaw na kaayos kagawasan. Bugtong ikaw na lang yun ang ipaabot nga paglaom sa tanan nga makahawa sa amo mga kasakit din Ibaw ko na Piot. Pero nangita pa kong timing. Kaya delikado pagid kayo hangtod karon. Kung magpaila ko nga ako si Rafael. Kaya sigurado ko nga magpatawag sila pulis aron ipadakop ko nila sa pasangil nga ako mahinungdan sa kamatayon sa anak ko ni Gusante. Mama na ilang gipalakaw, no? Unsa man gyud ay nang istorya bay, ha? Taas kay sugilan nun, Piot. Pero sultihan ti kas tinuod. Nga nahitabo kung unsa gyud tinud anay istorya nga nabalita. Sige bay, Chick. Maminaw ko. Mga panuway! Siyaro! Huwag yun na kaila itong tawhana kung si kinsa itong nagdali-dali og dagan nga inyong gingon nga may kat-kat sa paril. Igo lang yung mong maingon nga wa mo kaibaw. Asa mo itong yung ipanghambog, ha? Nga baguhay lang, ha? Brotos nga, luwas na ning ato napit. Ko answer ka ng... Usay kwan. Kiling. Pulos lang yung mo palpak. Kanang imong tinubagan nga kuan. Di ko mulawan na. Nagkinahanglan og training ng imo mga sakop kay mga luyat kay lihok. Liwat nimo, luyat. Dili sub-zero. O say dili. Kung dili pa mga luyat, nadakpan ang tato ninyo, ha? Nadakpan tayo nagsunog sa Casa Pedra. Pa, kalma lang. Nagi mga butang. Di na ito matagan ba? Ng mga panghitabo. Saan ito man? Nataligamaan mo sa atong mga sako. Di ko mo dawat anang katarungan na Dante. Kung mo ingon mo nga luwas ta, sa ako nang gingon, di ko gusto makadungog nga dunay mga milagrong mahitabo din sa ato.
Unsao naman lang. Kung magpermanente kining ingon ini. Kalma lang, Papa. Kalma lang, good. Di lang may musaad pa. Pero amo pa ning kamutan nga masecure kining aton. Labi no ang ayaw ng po nga paningkamutan. Kinahanglan nga inyog yung buhaton ang tanan nga makaayo para nato. Nga dili nito mainggaw pa ni Chico. Kay naibaw ko nga posible nga kining itabua siya mo'y nakaingon ini. Papa. Murag maogid na, sir. Aga pitok-pitok lang mata mo. Murag mao sa imong tipaka. Di kay murag mao. Mao gyud. Okay. Dante. Pabilog mayo. Sorry. Shit, Papa. Unsa man pa? Gusto ko nga triningon mo maayo ang imong mga sakop. Lakip na kini si Brutus kay puting landayag lihok. Landay naman kung musulti nga sir, labi nagwapo ang dakpo nun. Pero pas kog lihok ko eh. Pas kog lihok sa tanang mga sakop na to din eh. Ahilam! Daghang istorya. Ipakita sa buhat! Sagdi lang, Papa. Sagdi lang. Ako nang sundo ng imong gitambag na ako. Admitado ko nga kinahanglan pagyud nga i-ensayo ning ato mga sakop. Buhata gininyo aron dili kita malupigan lang sa usa ka kontra. Kadaghan na to unya. Malipat lang tag usa lang ka tao. Buhaton ginako na, Papa. Nabitaw, sa labing madaling panahon. Daghang istorya. Buhatan din ninyo! Naog daw yun ang Casa de Piedra. Mga bato na lay nahibilin. Naog daw yun di ay nay. Nga dako man ka ng piedra. Unya, konkreto pag yun ang mga materyales. Ay, naog daw yun. Mga bato na lay nagbarog. Paspas kaayo ang kayo kay tinuyo man di ay kunutong pagkasunuga. Ha? Unsa gyud tinuyo nay? Matod kuno sa mga saksi desa. Nagdungan og kasunog ang dapit sa kusina og sa veranda. Unya, miulbosab kuno ang kayo sa atubangan mismo sa edipisyo. Sa ato panay, tinuyo gyud ang sunuga. Ang ilang giingon nga doon na kuno'y usa ka tawo nga responsable sa sunog, pero wa hibaw ikon kinsa. Imposible og usara ka tawo nay. Kay sa kusina gud kaha, biranda ug atubangan sa piedra ang nasunog. Wala man og questionable kaayo kung usara ka tawo? Ay, mao may ilang pung. Pero malagmit nga dili sab tingali usa ka tawo ang naghimo ana. Sa imong paminaw, nay, wa ka nila tuyo og sunog ang pedra? Masin og sila rasab si Tiburcio mo inagpaunay og sunog, ana? Ambot lang, Odessa. Dili sab ta makadali-dali og sulti kay wa man ta mahibaw sa tanan kun unsa gyud. Pero kung ila man gani ng tinuyuan, unsa man say rason nga ila man ang tuyuan og sunog? Ay, kasayang, nay. Memorable baya kaayo sa tanan ka ng piedra. Kabahin baya ginas kasaysayan din sa atong dapit. Panahon pa sa mga ginikanan ni Engineer Fausto. Sagrado kaayo ng dapita. O giyano-yano lang nila og sunog. Maogid unta, pero sa unta man, ang Ginoo ra ginasayod sa tanan. Kung unsa goy hinungdan nga nung gisunog nila ang piedra. Bitaw, nay. Gusto git ka. Ang Ginoo na lang yung mag-igo sa tanan. Ay, tuod di ay, nay. Misaad man to si Chico nga muduaw na to karong adlaw. Muanigid ka to siya, nay. Kay maura bagi iya saad nga idayon yun ang akong pagpaopera. Dili pa ta ka siguro, Odessa. Ilabi na nga dunay hulga si Chico din his ato. Di aw mo'y dead or alive ang gipaskil niya din he. Syaro sab nila, nay. Tungod lang sa kasuko nila sa tao.
Ingon ano na di ay kasayon nga ila na ipapatay? Ay, dili na naikahibong diri sa ato, Odessa. Kay samtang ni apak ka ng mga tawhana, wag yun tayo mapaabot nga kalinaw ining dapita. Magpabilin tang maputos sa kahadlok nga musukol nila. Magdali lang ko dito silang Odessa. Pibaonan ako silang di makaato karon si Chico nga sa ila. Sanay mo sangpit na ko. Sanay mo sangpit o nalagi. Nalagi ni sangpit. Aska mong buwanga. Namang mangtas nga bayot. Mangtas mga bayot. Bahala ang bayot agad diya. Tingog ka, takanan ka. Unsa kang tawgan? Ay, nganong ka? Saan ka? Ikaw mo ko din ni Brutus. Abi na ko grainas mga mangtas. Ay, kung bugal-bugal ha? Ay, pagbugal-bugal ha? Pagbatulog tahod, aron di ka na mo usban. Tahod, bitaw. Pero kato ng kaliton, tahod na sa manok. Ang samayin niya tuyo. Sa igin tuyo. Sa makapaingon, ha? Nganong tanam ka sa labot ni mo. Naguiton ka diyot. Nganong man ta, ha? Gano bang imong lihok, ha? Katahapan kayo. Grabe ha. Sabi sa kakong lihok, katahapan. Huwag mo ko daw tang ibuhat. Nganong inyo magkong dudahan? Hain si Chico karon. Nganong ako may pangitaan ka, ha? Ambotoy! Huwag yung ko kay bao. Taw-taod ang waan namin magkita ni Chico. Pagpapakak! Klaro kayo nga nahibaw kagahay si Chico karon. Indobla sa ning paparehas na kong tingog eh. Nganong nahibaw manggug ko? May magpirmi, may magkuyog. Ay, ikaw apyot ba nga? Maunang naglagot kayo minimo, ha? Si Boss Dante, kay bati kapag naong, unya, bakakon kapag yun. Nakaunay. Kay ba, kahinawayon ba yan mo? Okay nga no, dili tinood. Ikaw ray iro nga ambisyoso kaayo nga gustong mamahimong leader din, he? Karon, asa naman magtago ka ng imong gisaligan nga si Chico? Ha? Kung tinuuray pa na siyang isog, magpakita siya karon dayon din, he? Di siya magtago-tago kay dako siyang sa ni Sir Tiburcio og ni Boss Dante. Iyay, nangugat da. O sa mayang sa, mayong tao si Chico? Maayos si mong mata? Kung tuslukon ka na ako na mong kalibutan ron, magkaklaro dyan kang maayo ba siyang tao? Iyay. Ha? Nahibaw ka ba nga siya maoy suspect sa pagsunog sa Casa de Piedra? Hala, no. Nganong siya may inyo pasanginlan? Wa na laing mo himo ni Ana. Dagan siyang foul nga gihimo din, he. Foul? Way respeto sa liderato ni Sir Tiburcio. Foul? Unya iya pang gipakaawawa ng among grupo ni Dante. Ano man, nagduwa din mag-basketball. Yung kang foul. Wala ba ko kaybawa ng inyong mga gipanultid ya? Bahala na mo. Wag ko kaybawa. Ikaw, wa mahibaw? Hoy, alisto ka lang, ha? Manulis kay hapit ang inyong hukom din, he. Ipaniguro na ko ni mo, apyot. Nga kining asyenda amlan, wa na'y mamuyo nga batig naong nga sama ni mo. Sigala na ibang mata. Iyay, grabe, saan mo rasad o dalaygon kay Kitsura. Oy, ay palabi ang imong pagtamay din ako, Brutos, ha? Kaya ko rin batig naong nga gikahimutan. Gikahimutan din sa tanan, ha? Karoon yun na to. Gikahimutan din sa tanan. Pero kamo, wa yun daw. Unsa to? Unsa to? Angin ko ni mo nga bati kog naong? Ha? Nga nalimot kang rayna ko din sa asyenda, amlan? Ha? Kanindo tumban si Moliog. Magtaro ka! Di na ta maglalisan na, Brutos. Pasensya na kayo nga wag yung ko kaybaw sa imong mga pangutana. Kon, hay na karon si Chico. Tamo na lang pangitan niya. Kay, wala sabyog ko magkakita niya sukat nga inyo siyang ipapatay. Katong inyong ipapatay ba? Alisto ka lang, ha? Alisto ka lang, ha? Listo. Bakitaan gani ka na mo nga kauban ni Chico? Ha? I-apel dito ka na mo, Chico. Kay? Ilansang na ka na mo cross o ipuli ka na mo ni Istas. Bantay ka lang yun, ha? Bantay ka lang yun na mo. Bantay ka lang. Tana mo mga hinanek. Ayan na. Isog niya mulakaw. Kanay, murigidangat ninyo. Ay, badya! Suntukon ko na imong kalimutaw niya. Buang ginibayuta da. How do kayo kamaldita? Pamaldita-maldita niyo rabag ako. Dadako rabag kayo gilignin sa tutunlan. Hey, kayo biyag yung tamparusog kausar mawingig. Bantay lang sabyog ka na kong Herodisa ka. May adlaw ka na.
Lain naman ang imo mga tao, Dante. Oh, tuwa papa. Sub-sub ka ang ilang pagsuhid sa palibot. Aron nga, madakpan gina to si Chico. Panidin ninyo ang tanang dapit kung asa gyud siya posible nga motago. Ilabi na sa iyang mga suod din Mao ka na yung isabutan og maayo ni Brutus, papa. Og, nagbutang itang mga tao nga maniid sa mga posibleng iyang mataguan din Di ba nga suod man sila at tunggingan lanog apyot? Oo, papa. Og, nanatay mga tao nga nagpaningid nila. Lakip na gadong dagang nga buta nga anak nila ni Dencio Marcia. Ang tanan mo mga ginganlan karon pa. Amo na nang gihimo ni Brutus aron nga dunay maniid nila pirme. Gusto ko nga mahuman kaning problema ang bahin ni Chico sa labing madali nga panahon. Daan ako nagsulti ni mo, ana, papa. Kaniadto pa. Lahi ito ang kaniadto. Gusto nako ang karon. Karon ang tukmang panahon. Aron hipuson na gyud siya. Bueno, papa. Buhaton mo ang tanan. Aron masiguro na to nga mapapas gyud si Chico nining kalibutan na. Kay siya na lang yun ang nagdaog dakong kasamok na to din Lihok dayon, Dante. Tudluin mo mga sakop nga kinahanglan nga di kita masipyat ini. Mulang po sikas na si Tiburcio ug Dante sa pagpatay ni Chico. Kay kalaan, dapiton ka mo sa pagpaminaw sa ban pang masumpay na itong sugilanon. Chico Malo, Tagsuwat Emmanuel Sacor. Ubo sa direksyon ni Ray Arellano, Spinner Joel Bense. Recording dito, Randy Tayad, Soundman Ricky Bangis Garing. Dalit sa RMN Drama. Buto ko listeners, ang part 5 sa Chico Malo. No, pasensya kayo nadugay-dugay ta. Kabalo naman mo no, ako naman itong live streaming sa niagi no, katong ko ang problema no. Hindi na lang ako ibalik-balik kong istorya kaya ako na itong private no. Sa mga naka-attend na itong live no, mao tayo kong problema gid mga kalisteners no, nga usa sinungdan nga labad ang ulo, di ko ka-focus og edit muda to. Muna bitaw nga kabantay man ako nga ko mas ganahan ko diri kay mingaw diri sa simbahan. Kung magsimba, largo na lang kog intro vlog ba. Muna kung ginay usa sa hinungdan nga nung kuan di ko ako ka-edit ba kay di ko ka-focus lagi pila na kadlaw ko ka-focus og edit sa mua muna ang nakaibaw man uban kay naka-attend man sa live no. Salamat kay sa mga nakasabot no, sa uban hinaut ko na gusto yung pagsabot mga kalisteners no, kay kita na gikalawaan na magitag problema no, mga suliran muna nga di sa tanang panahon nga maka-focus ta sa tong mga gimbuhaton no. Nga pasensya kayo yung mga kalisteners no, pero laban japon ko mo-upload japon kong drama diyan pag natay mga problema pero yagi to lingaw-lingaw kay balo man ta nga ang Ginoo mutabang jud basta musalig ng taniya mga kalisteners no. Thank you so much mga kalisteners for watching, for listening. Amping mo kanunay, God bless us all no.